nagkasala. Sige sa buhat ng kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Wala hinungdan ng anang kahimuan, kung dili ka usali sa kahitasman. Kawang lang ang tanan. Sukuhi lang sa liki ang tunghanan, nanabog na sa tibok na kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layo, imayaw, pagsayaw, pagkapag sa iyong kamon. Sulit niya ko sa langit, uliyaw, sa walay kaulaw, puso, kauban ni Kristo. Sulit ang liki ang hari, kasabi, siya puso, kinuho, sa kinabuhi mo. Sulit ang tuwas langit, sulit ang tuwas langit. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga manarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta usali sa kahitasman. Kawang lang ang tanan. Sukuhi lang sa liki ang tunghanan, nanabog na sa tibok na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang layo, imayaw, pagsayaw, pagkapag sa iyong kamon. Sulit niya ko sa langit, uliyaw, sa walay kaunang, puso, kauban ni Kristo. Sulit ang liki ang hari, kasabi, na siya puso, Kristo, sa kinabuhi mo. Sulit ang tuwas langit, sulit ang tuwas langit. Power 95.3. 95.3. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayong buntay sa tanan ng soa. Mahanaw Makuban-uban sa ato nga bisa programa. kalibutan. Ano karon nga Merkulis ang magpapiling ang pulong mo.
Hindi sa Tris sa April Lingson. Salamat sa Ginoo nga ako daon sa trono mo. sa 2024. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban o pag-proteksyon o pagbantay gayon sa mga kusa nato ka mga pamilya. Butang may katapusan, Na tumatunga na siya sa simana, mahanam ang apit na siya tanan kumana ako sa kasimana sa sa bulan sa kalibutan. ako nato nga ako naon-naon ang ato Mahanam sa edad, lamang panahon, oras, grabe ka ang paspas. mapabili Ang pangutanaw sa biyang ng suot kung paspas mata nga nagkinabuhi ka Dili usap mausap iasugay sa pulong sa Ginoo. mo E kung paspas man ang teknolohiya nga nga ako daon sa trono mo. nag-upgrade, nag-usap Ang puno ang tao igsuon, usaha kahanap ay ko baliktad man. sa puno Imbis paspas diha sa nalingon ko patidool, pakigsuon, kantos Ginoo, paspas man na bago mahilayo kantos ang pulong Ginoo mo igsuon. kinabuhi Una ko. nga, maunay di mainhan, ining kalibutan na sa katapusan mga adlaw igsuon, bila lang yun ang makalahong tayo. Unang ikaw o Mabaw sa tanang Swerte ta. butang kung kita nahikaplagan ang pulong mo sa Diyos sa walang pa siya bumalik inis kalibutan. Kaya bumalik mag-iso Jesus. sa tanang Musugot o sa dili ang tao. Wag yun ay magpapag katawhan mo gianda nga magbuot sa desisyon sa Diyos. wa nailain Ibig ganit si Jesus kaya anak. gabayan pa Wakod, igot siya kabuot sa iyang kaugalingon. ang Maunga po ng tao may Biblia pabuto kumplito na sa iyang desisyon. na akong Papakyas yun ang tao. giyan Ano man. Labi na po ng tao sa kalibutan, magamhanas mga buta. kahayag ko Magamhanas sa salapi. sa pulong mo Magamhanas ka bisis kalibutan. sa Dili na siya magginano pulong mo sa mga mensahe sa Ginoo. bago Kaya makahatag mo na niya o ang kadistran. pulong mo Ikaw o ako karon. kinabuhi Ilabi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM, nag-open na sa inyong mga radio. Atong pagmalalo nga nga atong kinabuhi. Hinugluman na ito igsuon. Ano na yun nato ni nga idasig nga atong kinabuhi sama lamang ni sa balik. Ang atong kinabuhi sama lamang kanisanin. ko Ang atong kinabuhi sama lamang sa usa ka hangin nga mulabay sa usa ka nalingon ko sa kung ato ni pulong ibutan sa atong una-una na bago Itagtanan. ko adunay ang kinabuhi. pulong mo Kung sa may anay na ito buhaton kinabuhi ko aron sa human sa atong panahon nini kalibutan kung sa tay padulgan kung asa man nagikan ang atong lawas asa man nagikan kahit usap ni sa gigikanan Way makatubo kung ang atong espiritu asa masab nagikan ikan sa Dios nga may magbubuhat ni ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12:7 ang abog mabalik sa abog kung ang espiritu mabalik ngadto sa Dios kani pagtagian ini ang Dios mo ay espiritu ang Dios mo ay tagiya sa mga espiritu ang lawas balik sa yuta kung kano na yan mga wati bisa kung saan pa
Bisa kung saan panato kagwapa, kagwapo sa tibok kalibutan. Bisa kung saan panato kasikat. Bisa kita pa'y pinakagwapo sa tibok kalibutan. Apan kung maabot na ganit si Haring Kamatayon, mawag ka ng tanan. Mao nga, doon ang napoy lain nga mabuli nga mas mulabaw pa sa imong pagkasikat sa kalibutan. Mao nga nini kalibutan na kung ang kasikatan lamang ay atong yagpas. Dili ang pagkinabuhi na ang Diyos papaliyas kailangan. Ining ato na bulaton sa sayong kabuntagon ng Igsoon. Natakinig, iyak ka nato. Ilabi na sa tanang karon na nabinaw sa sayong April 95. Kung sa tanang karon na nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at o kain buntag sa tanang karon. Ilabi na sa tibok na kumpani malay sa atong tulong ka mga tao sa bubugangan. Pasalamatan ng Ginoo ang Diyos naghatag og kaayuhan. Dito nga kaayuhan ay dili pagunlanin kung ano sa kabata dunay gibati dunay dili maayo kahimtang sa pisikal na pinabili pagkabalo ko istorya. Ikaw kamahan kung ikaw nagatiman pag-isod ka sa o yung pagpaangay ikaw na may mag-adyas. Mao nga pasalamat ang Panginoon kaya yatag yun ang ayuhan. May butang sa tanang kaigsunan din sa balog ang gapit sa pinitigan. Hindi ba'y pagkura ipinagakap sa tanang kaigsunan din. Sa ngalan sa labing lambun ka Diyos sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan sa Station Manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa Satong General Station Manager Reverend King Ryan Malasao. Kanina sa Panginoon ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulungan sa kanina sa FM Radio o sa social media sa Facebook Live sa Visayas at Mindanao. Ibig sa lahi mga naso may buntag ka na mao nga padayon ta sa pagbuhat uyon sa kamutuan wala nga ato karon nga pagatunan kining pagtigugmaay ka kini maigsuon ko ng iskot kini kanitong pa kung lisod gani ang tao ini ibig sa mga pastoran ibig sa mga pastor ibig sa mga pastora maglisod anin pagbuhat ako pastor maigsuon tingali kung wala ka balos ka matuoran kung na po'y wala ka balos ka matuoran at kinabuhi may na tayo may wala na kayo balos ka matuoran mao nga ni ining sitwasyon ining kalibutan isa-isa ang pulong sa Ginoo aron ikaw punta at kinabuhi ni mao nga ato sa pasalamatan ang Ginoo ato giapos Ginoo haligan ato nis makapagampo usa ta padayon nato sunod. Labing ka mga nanog mahigugmaon ka Diyos. Salamat o Diyos sa lain usab nga lugway sa mong kinabuhi. Sa lain usab nga gininhawa nga imong hatag ka namin. Salamat o Diyos sa lain usab nga panahon nga imong hatag ka namin. Lalo sa tanan ining sayo kabutan mo. Pwediin padayon kang nakatiman ka namin. Padayon kang nagkabuma ka namo amahan. Ibig sa tibok ng kong panimalay. Akuban sa among tulong ka mga anak sa kong ugangan. Kung salamat o Diyos kay mong itubag ako mga pag-apo ka ng kanimo. Mangaliyangan ang kanimo. Ang kumplito makayuhan. Mong hatag sa mong ikatulungan anak ama. Salamat o Diyos sa imong pagpatalingo. Huwag puwas, huwag hulong ang imong pagatiman ka namin. Bisan pa man sa tanang kaigsunan ni imong mamadapit sa balon. Ngayon ipabalik ang kadasig kalikon. Ka-excited ka sa pagpanalagad mo. Bisan pa man o Diyos tanang kaigsunan dapit sa Pilipino. Hidit ba'y pastora ito yung akap ko na.
Ikaw, O Diyos, magapanalangin kanina. Sa tanan mag-igsunan sa mga kadapit, na hindi na pundar ang balay kinabuanan, aron magkakaliusan ang imong mga kanan. Ibin, O Diyos, kung mapag-ampong siya, iya sa dapit sa bangkit. Samtang, O Diyos, magalimok ang imong mga katauhan sa panagtigom sa panimalay ni Brother Mario Elia. Ikaw, O Diyos, magapanalangin sa imong mga katauhan. Kinabuhi ni Sister Roslyn Elhigam o sa tipong nilang pamilya. Lord, kung napag-ampo nga na kanimo, ikaw na magapamuhat sa mga katauhan sa mga natin. Ikaw, O Diyos, magapahumok sila makasing-kasing, pinahumok sila. Hindi na imong kaayo ang imong pagkabuutan, ang imong pag-atiman ka na mo, matandaan daw, dili ko na kung among gila, O Diyos, nawagid kami alam mahimo sa tanang panahon. Huwag kami alam mahimo sa tanang namong panikamo, kining sinong sa langit. Kung dili ikaw, pagkapanalangin. Ang among komunikasyon, mao ang pagtrabaho, mao ang pagbuhat, pagtahod, labaw sa kanan. Uyon gayon sa imong kamong bukong. Iningitak na o dapit sa pagpuntagon, Lord Jesus. Ako kang ipasalamatan. Ibin sa among station manager, Pastor Gideon Kanilan. Pasitibok niyang panimalan. Magduwa sila, suplahi sila sa tanan nilang Panginoon. Ibin, O Diyos, among general station manager, na si Reverend Kim Ryan Makasal, o sa tibok niyang pamilya. O sa tanan ng mga DJ sa Sign FM. O na may muabot mga challenge, o na may muabot mga pagsulay, o na may mga kabutan, apan padayon kang magnito ninyo. Tago sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM. Na nagapalibot kining mga kadapit ang mga kung sa may ilang mga panginahanglan. Kinahanglan man sila o kaayuhan, doon naman sila gibatin sila pisikal na gamit. Lord, ikaw pa ang ilang kinabuhitan. Ikan ngayon silang lapanap. Yato kayo siyang pinakaligpulo ang mga. Ikaw magakuha na ining tanan. Bisan kung siyang matang sa mga malatiyan. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon yung namina kung nagawa sa Facebook Live. Sa Luzon, sa Visayas, at Mindanao. Even sa laing mga nasong Lord Jesus. Salamat o Diyos. Nga ikaw ang kapanalbaho kanina. Ikaw ang kapamuhat kanina. Labaw sa tanan sa malabot na mong Thanksgiving. Ining mao nga dapit. Sa malabot nga tapok na celebration. Sa isa katuig. Ining mao nga FM radio. Ikaw ang nasupply. Ikaw ang tatagpo sa mga panginahanglan. Ining mao nga dapit. Ang tanan na aman kanina. Ang tanang mga butang na aman kanina. Even ang financial. Even ang tanan na mga kinahanglan. Na alam yun kanina, Jesus. Ang among obligasyon din sa sinong sa langit. Mao ang pagtuman. Kung sa may imong ipabuhat ka na mo. Aron ikaw mapasidunggan. Aron ikaw mapasalamatan. Inaagay sa imong mga katalan. Lord, ikat na ang lapit sa pagpuntahan karon. Ilabi na o Diyos ang presidente sa Pilipinas. Biyahe kanunay ang desisyon. Ibig sa mga senador, sa tanan nga mga congressman, sa tanan nga mga gobernador, sa tanan nga mga mayor, kung sa tanan nga mga barangay captain o mga konsyales, kung sa tanan nga dunay katungdanan, sa nakalimlaing dapit, hindi mo silang ipahilunan sa mga orong posisyon. Araw sa pagtrabaho, araw sa pagservisyo, sa komunidad ng mga. Ilabi na o Diyos sa iyong mga alaga, sa mga pastor, sa mga pastora, sa mga evangelista, sa tanan ng mga apostol. Lord,
biyahe kanunay ang matag desisyon. Ani ang ilang pagdala, among pagling, nga nagasubay kayo kini sa imong kamaturan. Nagasubay kayo kini kung haong pinali sa walang kasulatan. Ang among kinabuhi ini kalimutan. Kanunay lamang kini nga mga liya kanimo. Ang among kinabuhi kanunay among itugyan kanimo. Matagutlo, mataghitik sa orasan, ano na kini nagdalang kahulugan. Lamang makakusa ka na mo, Diyos. Mamahimo kini may nandamon sa bisan kung saan kahintang sitwasyon ini kalimutan. Naaman kami sa kalagaya, naaman sa kalisod, naamas mga problema, naamas mga balatian, apan padayon kami malukot sa imong mga saan. Kung kaya ang imong mga saan, ilikod ka, ubiyak ka na mo, ilikod ka mo, talikod ka na mo, kung kami mukupot lamang sa imong saan. Salamat o Diyos, way hunong ang akong pagpasalamat ni natin. Sa mga panahon, na kami ng kinahanglan, huwag ka na Ang gugula mo, sa bisan kung saman ang among pagkaliyan ikaw mo. mo'y Hindi mo tinutuwa. kami nga ituban, Kukutang hindi mo kami ipatalimugan. tibuok kinabuhi ko. Okay, kami, huwag kami alam mahimong Gikan sa akong wala ikaw sa pagtang, pinamo. hanggang sa Nabaw sa tanan sa pagpilitan, hindi nga mao nga FM reading. awig tumuko. Sa matagbulan, sa pagpapilitan usap sa Wi-Fi connection. Aron ang imong mga pulong, may dagat, may abot sa nakalaing-laing kung nadapit sa isan naman sa tibok-sok sa kalibutan. Salamat o Diyos sa dako kayong pribilegyo ni magyatag ka na mo. Sa dako kayong higayunan ni magyatag ka na mo. Pinigtanan mo ang pinalilong sa imong mga pamamagitan. Walay nasalipdan sa imong kapaglantaw. Pinigtanan tayo o Diyos. Kanunay kang nag-monitor sa imong mga tao. Kanunay kang nagsulong kung unsa naman ang akong nalito kung nabuhat ini sa silong sa langit. Aron sa imong pagpanahon, sa imong pagbalik, Lord Jesus. Ay kaplagan nimo ang imong makatawan nga nagkinabuhi subay sa imong pagpanahon. Sa imong pagbalik, ini sa silong sa langit, maiapdasin mo ang mga katawan nga nagsubay o nagbuhat diya sa pagkamakati. Salamat o Diyos, ang kami makapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga minsan. Samtang kami o Diyos, magapadayon sa pagpaambit sa mga mensahe alang sa mga katawan. Nabaw sa tanan, sa naminaw ko sa FM radio. Andam dawan, kung labaw sa tanan ilang kapoy kung ang iyong mga pulong mga mensahe sa sulod sa ilang kasikas mula unang sa labas. Sa matag-adlaw o Diyos, among pamaladuhan, ay ikaw ka nung nagapagkakayo. Yung magbayang, nalagay ka ng tanan, nagay sa kalagi sa iyo sa tanan, Gini. Salamat sa Ginoo. Sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live, kinabuhi ni Ma'am Norberta yung Francis, Frank Pulo Bindoy ni Cross Oriental, Agay ko asexoon, may kaluyahon, may kakapoy. Ano na siya yung mensahe ng nagsunod ko po ng pastor o sa tanan nga ating paminawan. Ini ibong tulungan ining dapit sa kabuntagong dalaygon ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa pagwaso sa ni Brother Pat Zilo Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City, Manapinanga. Muna nga atong iskutan mga kaigsunan. Hindi nila matagyapon sa unang Juan Kapitulo 3, versikulo 11 ngantos 18. Nag-iskut ni maigsoon o paghigugmaay ka ni. Paghigugmaay ka mo. Mag-iskut ka ni o paghigugmaay ka mo.
Ibig gani sa mga Kristohanon, pero mag-lison man gani ani o tuman. Labaw sa tanan may suot ko na ito yung iskutan. Labaw sa tanan o dili mga Kristohanon. Di mag-lison man gani pag-ikong paay ang mga Kristohanon. Labi ng kakalayng-layng tayo kong pa. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Pablo Miguelo from Lapu-Lapu, Cebu City. Good morning, Pastor Sastre Candelario. Dalaygon ang Diyos ni iningtak na sa kabutnan ko. Dalaygon gud ang Diyos ng Diyos. Ato bisag pasalamatan kay nanuman. Iwa pa tagi tahit mata isoon. Murag taingon kita sa 6 feet below the ground. Ay siyempre, kung ang tao dili ka mata, asa man ay paingon, di mamatay. Ato ta sa 6 feet below the ground. Ato ta sa kangit-ngitan mga kaigsunan nga walay kinutbanan. Apan kay gipahimata pa mata maigsuon, apan kay tay kahayag kay buhi pa mata. Siyempre kung buhi pang taos kalibutan, napay kahayag. Kaya ang kinabuhi maigsuon mo may naghatag og kahayag sa tao. Apan kung mamatay ng tao, naana ang kangit-ngit, ang pangutana maigsuon kay mubulag mga espiritu sa lawas, asa man paingon ang espiritu adto sa Ginoo. Ay siyempre siya ba tag-iya nini, di ba kita tag-iya. Kita ba igsoon? Di ka kabuot sa itong kinabuhi, bisa kung saan pa. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch sa karon si Rowel Sanipa. Ako hindi lang kita maka comments kung asa ta maka nag-watch karon mga igsoon. Kung sa tanan karon nga naminaw din sa Sign FM nga nagapalibot human sa ato nga programa sa pagwali sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo, mao naman ang mga request awit makalangit o ang mga pagtumbaya kay nagdugang maning atong mga igreat igsoon matag semana do na may ato nga i-add o i-additional labaw sa tanan sa naminaw sa Sign FM. Pwede lang din mo makapadalang mensahe diri aron atong matumbaya kada buntag basta walay brownout, basta naara po'y abisang wala pa'y connection igsoon. Diri makaigsunan bisag walay wifi kadunay ra man gyud nagpadayon ang pag-play sa FM radio dinhi sa 95.3 nya kanunay gyud naglanaw-lanaw nining mao nga dapit labaw sa tanan sa inyo nga mga dughan. Wow. Anak na gyud na. Unang kaming mga alagad sa Ginoo. Na may maminaw kun wala, na may mulanta sa Facebook Live, pagsugod gyud sa amo nga obligasyon. Una nga every Sunday mga kaigsunan, every adunay mga serbisyo. Usa duha tulo basta na. Ibig gani usa ba igsoon dili day kakahimo pagdayon ngadto sa Ginoo kun ikaw ra usa. Magkahimo ka igsoon pagdahi. Kung ato nga hinumduman mga kaigsunan, si Moises, si Noe, naginusara to mga kaigsunan, nag-ampo si Daniel, o uban pang mga katawhan, nagigamit sa Ginoo, kasagaran biyang gigamit sa Ginoo, kanang kusog kay muampong maura usa. Kaya doon na magoy tao mga igsoon, nga kusog kay muampo, basta daghang maminaw. Tinood dili. Pero ganing walay maminaw mga kaigsunan wa gyoy tibig. Una makahinumdum ko mga kaigsunan sa akong mama. Kato grabe to siya kapag prayer warrior gitu siya. Hasta to kung apa maigsoon grabe to. Una nga ibin kami mga anak kaniadto to. Magkamantang lagon mi nga silang mamang si papa. Si mama to as pikas kasuok, si papa sam to as pikas kasuok. Maguna-unang ampo si mama, maguna-unang ampo usahay si papa. Usahay mga igsoon. Magsinggol lang sila mga igsoonan, ibi na adto sa baol ang kong mama, adto na mag-ampo. Pero kaming mga anak, amo kining nabatasan, sa dili pa may matulog, doon na yung devotional. Moingon mo ito silang mamag si papa, ala sige diri na mo de magtapok ta diri kay magservice ta. At tapok sa may maigsoon mag-alubang kaya katos papa mubasa mo itong Biblia o sa ang mga mag-ampo.
Una nga doon na sila yung mga himuong mga pag-ampo nga sila lang apan kami mga anak sige gibing i-training ba magkadlawon alas 4 ngaw na tos mama pagmata na mo diha kay mag-service ta ano bang sa may mga so ikaw niya ikaw papa ikaw mama kung doon na kay pamilya siyempre kung doon na kay pamilya na anak ko ikaw na kay papa ayaw pag una-una may suon kung minyo na ka mura siya po kakulitaw kaya din ko sa kalibutan may suon sa kalibutan ng kalihukan kung ang tao igsuon dili ba makaagpas dayon dili pa kaay kasabot sa pamaagis Ginoo imbis ang minyo feeling ulitaw ra gyapon imbis minyo feeling lang gyapon nga dalaga o diyan makaluluoy anak kagatumang imong mga anak mao mo toy una nga magsakripisyo sa imong pagka-feeling ulitaw pagka-feeling dalaga yan ang sitwasyon o kahimtang kung ang imuhang kinabuhi nga musulod kag kaminioon o niya ang imong una-una tagsaanon ayaw na lamang pagtuga-tuga ayaw na lamang pagsulod sa kaminioon kung maunay ato nga iuna-una kaya magsakripisyo ana-una biya ang imuhang mga anak o hasta sab ka dili magkakaobliga sa imong obligasyon. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Pops Gilo Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City. Amin. Amin. Hallelujah. Wow. Ako kining basahon igsoon. O niya ato una-unaon bas kalibutan. Even gani sa mga Kristohanon, maglisod bi ani nga paghigugmaay kamo. Labi na sa nagkalain-lain nga mga denominasyon ba. Even gani dili ta maghisgot gani sa ato ang paghigugma sa atong kaaway samot. Kaya kung ang tinuod nga nahigugma sa iyang isig katawo, bisag lain-lain pa nag-title sa simbahan, maghigugma ay gunang. Kaya nagkalain lamang ang tao, diha lamang sa title, diha sa sig nga nahimong na-register aron mahimo kang legal. Ang makadaot manggod sa mga organisasyon kung masulod na sa una-una sa mga leader sa simbahan kanang gitawag og membrohanay, mag-uol man na muingon man na nga ako ba'y bautismo atong sister ni brother unya to as uban ni simba. Unya ang dauton anak kanang biyang leader sa simbahan nga diin migpasilong ang usa ka kaigsuonan sa lain nga usab nga title. O ana magmugtog na, magbitay na ng simon, aslom na kahit ismail may soon, mura na kang ismail sa iring. Sa man po ng ismail sa iring, pastor. Dalabang paasib ba maiksoon, unya dalapong kauras. Muna ka ito ning basahon, iksoon, arog yun atong mahaong. Kaya kung ang mga Kristohanon dili gani kahigugma mismo siyang kaaway, maglisod yun pag-claim na siyang Kristohanon. Muna nga diha yun mabalaan ang tinud-anay sa usa ka tawo nga dunay gugma diha sa Ginoo. Wow. Kaya ang tinud-anay maigsoon nga dunay gugma sa Ginoo, bisa kung saan pag yun na sa patikos. Makauna-una lang ko sa among administrador kani adto nga sa iya habang nga kinabuhi nga bisag kung saon siya o isyu sa iyang mga kaubanan nga mga magtutulo, kauban niyang nagkukugrang ko kay mga doctor of education, mga doctor o sa mga doctor of linguistic. Kanya kadili manggod kung anak sa dagkong university may iksuon patag-asay magunang garbo kay kinibiyang patag-asay biyang ineskwelahan maingon biya na nga munay administrator nga usara kabog nakuha nga doktorate natanawan ko na samtang ko
gamay-gamay ra kog rangko kay kung may mo kang administrador kana po kay mga din sa mga every colleges kay mong under magpatag-asay og garbo lagi pero maingon lang tong among administrator enjoy enjoy lang yun maigsoon nato naabot rin yung sex ay sinta nag-retired sa maigsoon enjoy lang yun di man siya mo kagat mga igsoon bisa kung saan pa sa isyo ismay lang yapon wow ana ra na how much more mga kaigsunan ko sa Ginoo diha sa kinabuhing Kristohanon mas bukat pinamang kaigsunan kung Kristohanon ka tigdumot lang yapon ka even gani ang lisod magod kung Kristohanon mo ay kusog ka yung tigdumot o niya mo dumot sa mga unbeliever maupay mahimo nga mahimo pahinoon mga igsoon may paywalay nakakat-on dias Biblia doon na mo ko'y mga tao mga kaigsunan dias pa kalibutan dinis kalibutan nga wala nakadugog sa Biblia pero ang kinabuhi kinaiya haom sa Biblia wow na ako'y magsige po kadungog sa Biblia kung nagbasa po Biblia ang kinabuhi o batasan dili haom sa Biblia maupay kusog mangitag kontra lisod na usaw man mo paghigog maibin sa imong kaaway igsoon ako ning basahon be diri nakita sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto sa 18 naguluhan man ay maigsoon og paghigog maay even gani sa imong pamilya maigsoon kung kulang yun ay paghigog maay mag-idya-idya biya na ang gamay grupo igsoon unag yun ang pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Armando Inglaterra from Samar sa tanan nga mga Inglaterra family diha sa dapit sa Samar ilabi na sa inyo ang mga buluhaton kay ikaw ug ako nagkalain-lain magutang obligasyon matag adlaw kami sa maigsoon na po may obligasyon para sa among pamilya dili lamang sa obligasyon sa ministry kundi na po may obligasyon sa among pamilya mismo para sa among mga anak mao nga mas nindot pang palandungon maigsoon unahon nimo o edukar ang imong kaugalingon nga pamilya una ang uban sa man ang pag-edukar maigsoon pag-edukar pa diha sa pulong sa Ginoo lahi man ang pag-edukar sa eskwelahan na may mga magtutudlo dito nga mutudlo sa imong mga anak aron makakatong mo basa mo kabalo nga mo discuss kabalo nga unsay kalihukan o mga leksyon sa angay nimo nga magkatunan sa imong mga anak ikaw papa o mama ako o ikaw isip papa isip mama wow nagkabalo nagtandaan diya sa kalihukan sa pamilya unang-una dapat ang bana asawa kabalo kang muluka, kabalo kang muhikay, kabalo kang mangugas, manilhig, manlabatan, and all around ka. Kay walay trabaho sa usa ka babae nga dili mahimo sa usa ka lalaki. Kana og interesado ang bana nga magkat-on sa bisan unsang trabaho diha sa panimalay. Amen ba? Kung ang trabaho sa panimalay magtinabangay dili magnilataway, dili magwintanahanay, una diha makita ang gitawag og gugma. Wow. Mao nga diha sa panagtikong, diha sa simbahan, kung wala gani paghigog maay, lisod oy. Lisod. Anong mingon makong lisod? Dili man na mo tabang. Dili man na mo tambayayo mangita man nagrason apan kon ang tinud-anay nga dunay paghigog maay wow ang trabaho mahuman gyud ayo. Salamat sa Ginoo sa imo nga mensahe Brother Babs Jilon Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City. Amin kaayo pastor tinuod ka na
ang magsukad ang tinud-anay nga paghigugmaay naas pamilya. Kay kun ang imong kaugalingong pamilya perti kubota o niya gadala kag simbahan, gadala ka o katawhan, pastor ka, pastora ka, naunsaon man nimo paghigugmas iubang tao, nga maglisod man ka og manage even sa imong kaugalingong pamilya. Unang mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, talagsara gyud mga tapulan. Talagsara nga walay nakatuunan even sa kusina. Even gani pagpanghugas mga kaigsunan, talagsara anak na makahimo paglimpyo sa palibot. Mao nga ikaw ug ako, ilabi na sa mga katawhan nga nangandoy nga mahimo gyud nga alagad sa Ginoo, kay naa man gyud pangandoy ning tawo nga moingon, pastor, magpastor ko, pastor, magpastora ko. Wow, kanindot bang paminawon. Ang pangutana manggod sa panahon nga ikaw adunay obligasyon, kaya kahana nimong obligahon. Mao man ay pangutana, kay ang tinud-anay ana nga ang katapusan anang desisyon kana na baya nga imuha ng turno or imuha ng katungdanan nga diha ka gipahidot kay mutang. Una nga mga alagad sa Ginoo, grabe kay sakripisyo man. Ano man, bisan unsay mga pulong nga imong madungog sa palibot sa nagkalaing-laing mga tao, kay siyempre naa may nagkalaing-laing tao sa mga panglantaw diha nimo, naa apoy mo dahig nimo, naa sa imo daot nimo, dili na gyud nimo maligayan. Musugot kag sa dili igsuon ang kinabuhi ng alagad sa Ginoo, dapat naa ka sa gitawag og flexible. Dapat modawat ka og maminaw ka og mga pulong nga dili maayo, pero ayaw po nang ikinabuhi nga dili maayo. Siyempre makadungog biya ka. Mao man gani kung makadungog kag dili maayo, di ipalusot sa pikas dunggan. Kay duha patay dalunggan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Billionario SK Florentino from Davao City Government. Nga kanunay gyud siyang naghago, kanunay silang nagama mga kaigsunan sa iya nga YouTube channel mga kaigsunan sa pagsunod nining ato nga programa. Unang makahinumdum ko mga kaigsunan, usa sa atong kaila diha sa Plagatasanon nga usa ka ex-konsyal or kapitan kaniadto. Nga doon ako sa hiyas, iyasap ng hiyas, kanang bukulit o mga bersikulo pa. Iyang pamutang dito sa mga dalan, iyang balhinon, kahoy biyak maikson niya, iyang ikulit niya, ibutang ang litiring. Pertibi ng kutiha. Pausap na iyang papilya sa dapit sa Plagatasanon. Wow! Munang ikaw o ako, doon na gihan ay ang Ginoo nga kanabang hiyas ba, katakos, abilidad. Unang pasalamatan na to ang Ginoo niya na. Adunay mensahe si Brother Armando Inglaterra from Samar. Adunay sa mensahe, amin tinuod yun na, pastor, na ay panahon nga sa pamilya dili magkasinabtanay, mag-idya-idya, idya-idya ho, maunay kinaiya nga dili Kristohanon, pastor, pero salamat sa Ginoo karon dili na, kay naa naman si Kristo sa atong kinabuhi. Wow, tinuod man yun ha. Salamat usab sa imong kinabuhi, sa imong pagwat, Sir Oliver Villanueva, nagwat usab sa atong programa karon. Tinuod yun na, saludo ko ana. Kay kung diha sa pamilya maigsoon ang bana o asawa, una gyud ang bana o asawa dili magkasinabot, utro po ang mga anak. Kaya ang mga anak maglantaw man sa ilang papa o mama nga magsiningkahay, magsinumpagay, magsinampalungay, mga bukol na, hasta po mga anak, kusog po kayo, maldita sa wasay silingan iksoon.
Ngano man kay makita manas mga anak, si Papa palaway, si Mama palaway. Ngano man daiming mga anak din may palaway. Pero dili gyud tanan. Kay doon may mga tao kapamilya may igsoon ang papag mama piting malitaw ha malita ang mga anak maayo. Pero talang saroy. Talang sara nang mahitabo kasagaran yun. At tingali sa 100% may nalamang na as 70%. 30% ang maayo, 70 good ang dili maayo. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe, Sir Helover Villanueva. Good morning pa. Pa-shout out naman sa mama ko. Ato ning hulaton man kagsunan kay ning nga si Joanna Villanueva nasa Baguio City. Wow, salamat sa Ginoo sa tanan nga mga asawa na Juana Villanueva diha sa Baguio City. Maayong buntag, maayong buntag kaninyong tanan diha sa Baguio City from Brother Oliver Villanueva, Sir Oliver Villanueva nga nagwas karon sa ato nga programa. Ato na ning basahon maigsoon. Anya baisyo sa sakog kadyon kay kog gion ang ako nga silingpad dili kay murag ning init. Ako na ning basahon igsoon kining paghigugmaay kamo. Kundi atong una-unaon kung ato na baning nabuhat. Kay kung di gani-gani ta kahigugma ibin sa atong kaaway, murag di gyud ta ka sunod ibin sa palisiya o balaod sa Dios. Ibalaod man ni sa Dios. Dili man ni balaod sa tawo. Kay kung ang balaod sa tawo maigsoon, moingon man gina ay kontra ko na ako na. Nang ako anang higugmaon kontra ko na ako na. Ano na may mga tao maigsoon nga moingon pakalisura po pagigugma ng atong kaaway pastor. Kaaway ko na nato. Nya atong higugmaon. O matay mahimuan na kay mao man ay sugo sa Dios. Tan-awa ra kon maigsoon ang Dios gugma. Ato sa ning basahon kining ato nga tun-an karon. Paghigugmaay kamo, ingon ang 11 bersikulo 11 sa kapitulo 3 sa unang Juan, kapitulo 3 bersikulo 11 ngadto gayud kini sa 18. Ingon dire. Ang mensahe nga inyong nadungog sukat pa sa sinugdanan mao paghigugmaay maghigugmaay kita. Tanawa ra na. Kining mensahe sikat pa ni sa sinugdanan. Dili pa lamang ni bago. Sa imong pagkahimugso dapat ikaluha ang nagandaan nga doon na kay gugma. Wow. Ganun man. Sikat pa sa sinugdanan gani sa pagtukod sa kalibutan sa pagkatao, paghimo sa tao, nagmugna na nagdaan o gugma. Siyempre, ug ang Dios sa iyong pagama sa tao, iyan na maganing higugma. Ingon diri, ang mensahe nga inyong nadungog sukat pa sa sinugdanan mao paghigugmaay, maghigugmaay kita. Dili kita manundog kag Kain nga nagmipatay sa iyang igsoon. Si Kain iya sayawa tan-awa ra guna. Kung ang tao dili gani kahigugma sa iyang isig ka tao, nabilong na siya sayawa. Ayay, mga Kristohano, kung dili gani ta kahigugma sa atong isig ka magtotoo, isip kauman ato dias pagpangalagan, nahisakop lang gyapon ta sayawa sama kang Kain ato ning ipadayon. Dili kita manundog kang Kain nga nagmipatay sa iyang igsoon. Si Kain iya sayawa tungod kay si Kain daotag una-una daotag binuhatan, gipatay niya ang iyang igsoon nya matarong o binuhatan. Mao mga kaigsuonan ang kasagaran yung patyon, kasagaran yung kasukaan katong maayo binuhatan. O niya ang maglagot katong dili maayo binuhatan sa kang Kain. Ato ba ning nasabtan mga Kristohanon? Kung ikaw nagdumot sa imong isig ka tawo o niya Kristohanon ka, nabilong kang Kain.
Kung ikaw dili ka kahigugma mismo sa imong kaaway, dili ka kasunod sa pulong sa Ginoo. Iman-an na to ang Dios gugma. Madayon kita sa 13. Usa mga igsoon ayaw katingala, kundumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan na dili sa nato ni ikatingala kundumtan tas kalibutan. Simpre ang batasan sa kalibutan dili haom sa pulong sa Ginoo. Ingon ang 14, nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma man nato ang atong isig katao. Wow! Makalatas di ay ka diha sa kalibutanon nga kahimtang kung ikaw makahimo paghigugma sa imong isig katao. Ang pangutana unsang klasiha, unsang kahimtang og sitwasyon sa imong paghigugma aron mapakita ang tinuod nimong gugma sa imong isig katao. Ingon diri nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma man nato ang atong isig katao. Apan ang wala mahigugma anaa pag sa kamatayon. Nausaw man. Ingon ang 15, ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno. Hala, ibin gani ang pagdumot sa imong isig katao, nag-ingon ang Biblia, mamumuno. O niya, malipay kag inom kang mamumuno. Aon sa man ang mamumuno, pastor, maayo na, dautan. Dautan, naabay mamumuno nga maayo. Naabay mamumuno mga kaigsunan nga gikahimutan sa Dios sama kang kain. Hala, igsuon, kung nagdumot ka sa imong isig katao, nag-illustrate ra ba ang Biblia nga mamumuno na Kristohanon sa tanan nga naminaw karon sa Saint FM, sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, muklinta nga Kristohanon o nya nagdumot sa atong isig katao. Nag-ingon ra ba gyud ang Biblia nga ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno. Unsa man ang mamumuno, pastor? Kriminal. Siyempre, ang imong pagdumot ulintunganay manas pagpatay. Tanawa ra gud si Cain ug si Abel managsuon piato. Si Cain magulang, si Abel manghon. Nganuman nahitabo man to sa duha ka managsuon nga inaato ang sitwasyon. Kana man kasina Tinoo dili. Kung kay ang tao kung masina, masilo siya sa isang katao, madili makakita-kita nga mo ingon nga na uminto manitawa namin. Diya sa kahilayan, eksoon o sa ka ilustrasyon, diya sa kahilayan. Mo ingon ko makaeksonan o sa ka ilustrasyon, gawa ko ilintunganay nga maayo nga numan. Tinuod maning nahitabo mga kaigsunan diha sa dapit sa Mabinay o sa kasugilanon tinuod nga nahitabo sa usa ka tawo nga gikan sa Mountain Lupa, siyempre gikan Piniriso. Ingadto sa kalingawan nga gitawag og hantakan. Kanang gitawag og hantakan, siyempre naihantakan na apoy antugan. Diha sa antugan maigsoon sa hantakan daghan kay mga binuang anak. Kay duha ra may resulta og sa maong sugal, patay og hari o naman. O niya katong nag-atong maigsoon kay wala may patay-patay, puro raman hari. Kaya na may gitawag og sirong. O niya usa ka tawo mga kaigsunan nga gikas monte, napildi og pila ka libo. Gibuyag sa anak nga ayaw na anak pa. Kay dili man na sige ra magyud ang kahari, sige ra nagkabuhi. Sa gihimo sa amahan, gilipot dito sa luyo, gidunggap, patay. Ingon siya ra, ningon ra siya maigsoon, patay lagi. Ingon hari.
ikuha mo eksoon ang atugon kay atugon man na. At ang awar na di ba puro na hari pero ang gaanto patay na. Mao na. Yes, kalibutanon nga kalayukan mo eksoon daghan kaigong mga limbong. Mao nga magbantay ta mga Kristohanon. Kay kung makalimbong tas atong isig katawo, di ra bagud kalimbong, dili ra bagud ta kalimbong ato bangas Ginoo. Bisan mo claim pa ta nga Kristohanon sa atubangan sa tao. Pero atubangas Ginoo, ihado biya nga mo claim kang Kristohanon. Mas nako pa unya kag sala nga mo claim kang Kristohanon ang iyang imong kinabuhi dili haom sa pulong sa Ginoo. May nang maglaruhan ay tandaan. Atong timan-an maigsoon kining bersikulo ha. Ang nagdumot sa iyahang isig katao mamumuno. Nyalayan kang inyong mamumuno dili kaha ka mosamot o kaiso. Moingon dayon ka nga si pastor giingnan man kong mamumuno. Dili mi nag-ingon ng mamumuno, personal Biblia. Hala basaha. O magani mga kaigsunan ang mga tao kulang basa-basa, masuko dayon. Wa may basa-basa Biblia. Sayo pa niyas mga pastor, mga pastora nga mubasa sa Biblia sa tinud-anay, dili man ay kasuko man. Kung sa igingon dire, ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno, og nasayod kamo nga mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Sa tupa walay luna o dapit sa kingharian sa Dios. Wow! Dili lamang kay mamumuno personally. Ang taong nagdumot sa iyang isig katao mahitabo sa nga dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Hinumdumi diha nato mahibalan ang tinud-anay nga Kristohanon. Ang tinud-anay nga nahigugma sa iyang isig katao, bisag unsaon pa na siya bato, bisag unsaon pa na siya putang-putang, muhigugma lang yapon na sa sayang kaway. Wow! Ato na baning nabuhat, ato na baning nahimo. Bahalag pakaulawan ka sa katidingban, bahalag pakaulawan ka sa imong silingan, bahalag kag pakaulawan sa imong relative, sa imong igsuon ug unsa niya. Basta ang imong gibuhat para sa himayas Ginoo ug nagtuman ka subay sa pulong sa Ginoo. Dili muingon gyud kung kini nga sugos Ginoo dili ni sayon. Apan sayon ni kung ikaw nakamata o nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Lisod ni sa mga taong dili magpakorhir. Lisod ning buhaton ug tumanon sa mga taong mga Kristohanon nga hantod karon naarag yapon sa kalibutanong kinabuhi. Apan ikaw ug ako nga nakasabot sa pulong sa Ginoo, wow! Kayang-kaya nimo ning buhaton kay ang naghari sa imong kasing-kasing una-unang sa labutan mauna ang Dios. Iman-an nato ang Dios gugma, pero ato sa ning tiwason magbasa. Ingon diri sa 16, gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi niini atong maila nga ang tinuod nga gugma busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig katao. Wow! Ang pangutana unsang paagiha nga ang atong kinabuhi atong ikahalad sa atong isig katao, usa na siya kasambingay. Imong ihatag og imuhang baslan og maayong pagtagad ang imong mga kaaway. Wow! Bisag kung saon ka, pailo, paubos, apos Ginoo. Lord, salamat nga nakasinati kong sama niini, nakaambit ko sa imong pagsakripisyo sa akong kinabuhi.
ug ayaw usab og tukol, ayaw usab og balos. Kung giisyuhan ka, ayaw balos. Iangkos Ginoo. Tanawa ra gud ningon ang Dios. Ayaw pagbalos kaya ko ang manimalos. Akin sa manay mo balos di ang Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Ma'am Lizel Alpuerto. Bisitasyon og sa tanan nga mga Alberto family og sa tanan nga mga visitasyon family. Ato ning padayon sa pagbasa 17. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isikataw nga anaa sa kawadon. Usa ni sa ka-ilustrasyon nga ang usa ka dato talagsara manggod ang dato nga mutabang sa iyang isikataw labi na sa kabos nga kahimtang. Kaya ang taong dato maigsoon usikan magunas mga butang. Pero doon ako'y mga dato nga dili makapugong sa pagtabang sa uban. Dili po nato ingnon nga ang tanang dato ulay batasan. Pero gimusli mangon maisoon kasagaran mangon sa taong dato walay kasing-kasing sa isig kataw labaw sa tanan sa tao nga naas ubos nga posisyon. Even gani arita sa gitawag og education. Dunay mga tao nga adunay kinaadman sa adunay edukasyon kana ba ang suito ba labi na sa pamalaot. Dunay mga tao nga mabiktima nga dunay mga butang igsuon nga dili iyaha o niya intensyonan sa mga bride. Wala na yung tao inahot. Ang walay mga ordinaryong tao kay papirmahon raman na. O niya ang tao itawon nga inosente tao ni ana. O pirma lang po itawon. Iman-iman maunay nag-abaga sa problema. Dili lang nang usa. Muna nga sa atong kinabuhi dili sab namo i-reject ang edukasyon labi na sa mga bata. Nganuman mahimo mata nga musamot nga mailag tas kalibutan. Siyempre, matakusan na to, ayaw mo pirma sa mga papilis, ako iksoon, di ko mo pirma, di na ko basahon. Kaya tinuora, dili lang ko sa duha, naka-encounter ko mga iksonan, labi na sa mga kalihukan karon. Nga daghan kayong nabiktima sa mga budol-budol ba. Doon ay panahon mga iksoon, ipakitaan ko nga, ipabasa ko, pastor, bro, brother, sister. Ingnan ko nga apil aning organisasyon kahit pangita at nanawan ko pabasaha ko anang statement sa inyo nga kapunungan nga inyong gisunlan. Ya kay in English man, o niya, o wala tay nahuman, o dili ta kabalong mo muhubat sa binisaya from in English, bisag ginagmay in English. I-state man dito, mekson ako sa ina, tanawar ako ng grupo nga inyong nasunlan. Diba ni ingon diha, walay kalimbigitan o walay labot ang grupo sa inyong pag-apil kay voluntaryo mo nga nag-apil ni ining grupo ha. O niya, kay ipabayron kag nilibo, nakabaligya na kagbaka, nakabaligya na kagayupan, nakapirma na ka, nausao man ni mo na sa usgado kay pili magyud ka. Kay sa imong pag-apil, gi-state man dito, dunay notaryo sa abogado pagyod. Tanawar ako na ako sa giingnan, tanawar ng inyong grupo o niya nga inyong gialok na ko. Diba na anay dili maayong resulta pila ka bulan. Mamagani ka aktig bulan, nabulyaso man. Nausao man na. Oo nga, ako sa akong kinabuhi mismo sa akong mga anak, dili na ko i-reject ang edukasyon. Kung mahimo amo pang gidasig nga makahuman o profesyon ang among mga anak. Kay mismo kaming papa, kaming mama, nakahuman mig 4 years course. Dili na mo na ihatagan na mo balor, kung dili ang among ihatagan o balor ang profesyon diha sa pag-Ginoo. Lamang ang profesyon nga atong nahuman
usan ni siya kadakong katabang nato nganuman kay mailan biyata. Na usaon man nimo pagprase sa mga papilis. For example, mulukat ka og unsa diha nga musulod kag mga opisina, siyempre musulod kag opisina. Na unsaon man nimo mahimo nga apektibo nga leader sa usa ka grupo kung wala usab kay himbakaagan. Tinuon maguna. Kay ikaw ug ako dili pa mata espiritu. Hello, dili pa mata espiritu. Mao magani dapat ang pagtuon sa Biblia balance mga binangga. Kay kung moingon ta nga magtuon tas po Biblia nga espiritu na lamang, tuwa na matas langit anan, wala matas langit. Dili pwede nga atong i-reject ang edukasyon. Dili usab natong i-reject ang mga butang dinis kalibutan kay ikaw ug ako kay mukhaon pa man kita. Nausao man na. Magsige tag pasting mamatay tag sayo. Kay mismo mga kaigsunan kanang pagpuasa, mas nindot ba yan na magpuasa kang daghan kag pagkaon? Ano man, imo mang gikontradik ang mong kaugalingon nga physical, daghan mo kag pagkaon, siyempre. Imo yun na nga gisakripisyo ang imong kaugalingon. Nga mupuasa ka, unsa man ay puasa, pastor, di man ka kagkamukaon. Dili man ipakanon imong lawas o material, ang mo pakanon na puro espirituhanon nga bahin. Pero kung magpuasa ka, kay nakapuasa ka, kawala kay malumag, ay o dili na sam na maayo igsoon. Lahi, napokus na ka anak, nakapuasa ka, kawa kay nalumag. Kay nga naman, ang imong teaching, imo mang ato man nga ingon man nga walay kapuslanan ang kwarta, way kapuslanan ang bahandi. O niya, o wala kay bahandi, wa kay kwarta, makaato de kag lain-lain nga buluhaton. Mag-jogging ka. Nawa bitag mga Kristohano walay kwarta, magbuktok man. Hello, dili pwede. Dapat kabalutang mo balance sa atong kinabuhi. Ining atong programa maigsoon, dili na sa gipasabot nga ning laban kos mga butang sa kalibutan, kun dili kabalo kang mo gamit sa mga butang sa kalibutan. Daghan kay mga organisasyon nga sige kwali, mga butang, tinuon maguna, depende sa paggamit. Depende usab sa paggamit sa imong edukasyon. Dili sab na pwede nimo ikapasigarbo. Kay kanang tanan ikanas Ginoo, lamang gibiyalan ka anak aron mapasidugan ang Dios sa imong kinabuhi. Paora gyud na. Adayon kita igsoon. Ingon diri gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Kinsa man si Kristo? Anak sa Dios. Siyempre gamhanan siya kay anak siya sa Dios. Ingon diri alang sa atong gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi niini atong maila ang tinuod nga gugma. Wow. Mao magani kung dili gani maghari si Kristo sa atong kinabuhi, dili na pamatud-an, dili ka kapamatuod nga na si Kristo nimo. Bisag mo claim pa ta igsuon nga Kristohanon ta. Bisag mo claim pa ta. Bisag imo pa ng panotaryo sa abogado, attorney, Kristohanon ko, upirma ra man ang abogado. Pero doon na pa may mas labaw nga abogado mao ang Ginoo. Dili ko pirma kahan ang Ginoo nato. Busa angay usab kita nga maghigugma, maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig ka tao. Ang pangutana maigsoon, kinahanglan usab kita nga mohalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig ka tao. Na unsa man ang pastor be, isig ka tao siyempre dili nimo kadugo, isig ka tao. Isig ka magtotoo. Kanang paghalad maigsoon, kanang paghigugma ba? Pagtagad, pagtreat, pagtumbaya, usa na siya ka requirements nga ang Ginoo kasi Jesus na si mong kinabuhi. Pero
magbuktok na gani kay si sister si brother ning simba sa simbahan, sa usang simbahan, o niya ang gadala dito lahi og title, moingon man na nga maekson sala po ni mga pastor nga nangailog mag akong membro. Ako na'y nakadaot ko sa mga pastor sa nga membro hanay man imuha din ng membro. Kanya doon na po yung mga pastor, mga kaeksoon, mga pastora nga kung nga ng ilahang mga kaeksoonan pagsimba sa uban. Oy ayo, mau man ay magbuot pa, hadlokon pa, ala sige simba mo dito, di ba? O dili atang-atangan pa. Mao na atong teaching sa Biblia, mga ekson, mga pinangga, mga alagad sa Dios. Kay bukat man dili man nato ni giadre sa mga Kristohanon. Kay ibig sa mga Kristohanon maglison magani paghigugma sa isika sa Kristohanon, how much more sa dili mga Kristohanon. Kita may panag-ingnan pinangga. Ingon ang 17, unsaon man pag-ingon sa usa ka tawo kadato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isig ka tawo. Ang kasagaran mga dato kahit yun na siya mupagawas o kwarta para pagtabang sa iyang tanawa na ng dagkong ay mga simbahan dinhi sa kalibutan. Isa may dagkong ang simbahan nga muklim na sila mo'y unang simbahan. Kanaghan kay mga magkililimos sa kilid sa simbahan, ibig sa syudad. Musuroy ko sa bais sa Tibok Negros Oriental, ibig sa Cebu sa Maynila. Pagka naghana kay makalilimos kilid sa dagkong ang simbahan, idara ko na na-mention. Ayaw kong ingna ka nang nagdalaan nagwa kakita, naglingiw-lingiw ra. Mumangani dito sa ilustrasyon ang Good Samaritan. Kinsa to nagtabak sa mga tao sa usa ka tawo gigibanhigan, nagtuli sa usa ka mingaw nga dapit. Kinsa man tong naglingiw-lingiw ra ni si pikas ning sipat sa pikas ning sipat. Mao na nga kung dili ta himasa, wa pay klaro nga moingon si pastor si pastora na. Galingiw-lingiw ra. Nya dili ta himasa sa Biblia di pauwat santa. Kay balihon man ang Biblia igsuon sa ubang organisasyon. Ingon ang 18, mga anak, ipakita ta ang matuon nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat, dili sa pulong lamang natanawa ra ko na. Mga anak, usa ni siya ka-advice, ningon ang pulong nga, mga anak, ipakita ta ang matuon nga paghigugma. Unsaon man nimo pagka-identify, unsaon man nimo pag-clarify sa imuhang pinulungan nga nahigugma ko sa akong isig ka tao, apan imo ra gyapon gibuhatan og dili maayo. Sure ka? Hello? Muingon ka sa imuhang ubang mga tao, ako man na sa gigugma sister, kaya ako ko na siya kauban sa simbahan. Ako ko na sang sister o brother. O niya sister o brother niya buhatan nimo dili maayo. Mayra kas atubang. O niya ang imo ang giatubang. Pagkatalikon maikson gitingkoy na sab nimo ay maorong ako na sila gadihagat. Na sa umanana maikson. Way ayo. Di takatuman tinuod igsuon tanawar ko. 18 last man nga atong gibasa diri sa ato nga tema karon ato nga paghisgutan. Mga anak, ipakita ta ang matuon nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat. Ipamatud-an magud ang imuhang gugma nga imong gilitong diha sa imong mga buhat. Wow. Di man igon igsuon sa panahon sa paghukom. Dili kaya ang mong profesyon, dili mo yung pagkadato, ang imong pagkasikat. Muy mo atubang sa hukmanan, pinaagi mas imong performance. Muy ingon man si Jesus, be, atong lantahon imong record direbe. Kung ikaw magtutulo maigsoon, dapat na kay record. Na kay class record, na kay computation, o saan pag-compute sa grado. O saan pag-compute sa mga performance sa imong mga estudyante. Dili kay diktahan mo kata grado o niya imuhang mga estudyante absinos. Way nakatunan, labaw sa tanan way nakatunan. Kay diha man ang resulta o output sa imong pagtulo sa imong estudyante,
diha sa nakatunan. Magtutudlo ka, maayo ka mo in English, maayo ka mo Pilipino o unsay languages. Imong mga bata nagbugrahoy walay nakatunan. Sure ka nga epektibo na imo teaching? Usa ka kaalagad sa Ginoo, pastor ka, pastora ka. Ang imuhang mga tinunan, mga balasubas, mga way batasan, siyempre mapangutana ang usa ka organisasyon. Unsa kay gitudlo ni pastor ni pastora sa nga kanang ilang mga kaigsuonan, mga palaaway man. Mahimo na inutang balo-baloan ang trabaho Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa amoy answer. Pinaagi sa maayong buhat, dili sa pulong lamang. Grabe. Tanawa ra ko diri maigso, tanawa si Jesus. Unsa man ni ang Dios, pastor? Dios, ang Dios gugma. Ato ning basahon unang Juan kapitulo 4 bersikulo 16. Unya mo adto ta sa usa ka tawo dato ani. Ay una natong hatagan o pagtulunan kini biya ang Dios. Siyempre nakahibalo ka nga adunay Dios. Nagtuo ka nga adunay Kristo. Kung nagtuo ka nga adunay Dios, nagtuo ka nga adunay Kristo, nagtuo ka hata nga kita rin nagtuo, hasta si Satanas wala nagtuo. Nagtuo magani si Satanas, nagpangurog pa. Sa tupa, kung imo nang sabton ang Biblia, kung ang tao dili may nadlukon sa Dios, kung ang tao dili may nadlukon o dili mo buhat sa kinabuhi sa pamaagi ni Jesus, mas labaw pa ka worse ni Satanas. Mas labaw pa ka ingrato kay Satanas. Sa mga pastor, grabe na mo na ingrato, tinuod man ko na. Mapay mo prangka tayo soon kaysa atong hilot-hiloton. Kaysa inon tang grabe hasam na tawanan, mura man siya Satanas na usawa na. Maungaw kung wala pa ni nahitabo sa tong kinabuhi, kanunay nato nga sabton ang matagpanig, matagkahulugan sa balang kasulatan, dili sa nato laktaw-laktawan. Oy, ang tanawa ra ko diri sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 16, ang Dios gugma. Sa tupa, kung kita nagtuo og Dios, imposible usab nga ang imuhang kinabuhi walay gugma sa imong isig katawo. Ang pangutana manggod igsoon, unsang klase sa paghigugma, unsa may imong buhaton aron mapadayag ang imong gugma nga gikan sa Dios ngadto sa imong isig katawo. Laro ba? Og wala ba kay buhaton? Ibig gani sa imong pagtuo karon nga moingon ang tao, nagtuo ko og Dios, nagtuo kong na dunay Hesus. Apa nag-ingon ang Biblia, ibig si Satanas nagtuo sa nagpangurog sa. Na itong basahon ang giingon ang Dios gugma. Ingon diri sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 16. Tanawa ra ko diri. Kapitulo 16 sa unang Juan. Ingon diri. Busa nasayod kita og nagtuo nga nahigugma kita sa Dios. Wow. Ikaw ug ako, simpre, ako ug ikaw, lahi-lahi ug pagtuo. Apan kung ikaw ug ako nagtuo sa Dios, imposible kung ikaw nagtuo sa Dios, ang atong batasang kinaiya lahi. Kay kung ikaw nagtuo og Dios, kung nagtuo ka og Ginoo, nagtuo ka ni Jesus, nagtuon kag Biblia, ang imong batasang kinaiya parehas akong kinaiya. Simpre ang atong gituohan gugma, nahigugma siya. Kay ang Dios gugma, tanawa ra gud ni. Ingon ang 16 sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 16. Busa nasayod kita og nagtuo nga nahigugma kita sa Dios, ipamatuon ang nahigugma gyud ka sa Dios. Unsaon nimo pagpamatuon nga nahigugma ka sa Dios? Diha sa paghigugma sa imuhang isig katawo.
Kay kung dili gani ka kahatag og paghigugma sa imong sikataw, even sa imong kaaway, kanang imong paghigugma sa Dios mairis na igsoon mga binangga. Wala na ibisa atubangan sa Dios. Kung ingon man na awa magani ka kahigugma sa imong isikataw, nakita nimo unsaon man nimo paghigugma nako nga wa ko nimo makita, wa ko nimo madungog, wa ko nimo mahikap. Ngano man day ang Dios, pastor? Espiritu. Sa may giingon diya sa Juan 4 versikulo 24, ang Dios Espiritu, mo hinungdan ang mga simba diha sa Espiritu o kamaturan. Ang kamaturan mo imutugan nga ang Dios gugma. Ingon dire, ang Dios gugma o ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios o ang Dios anaa kaniya. Wow! Diha gi-clarify sa Biblia ang Diyos gugma. Kung ikaw naa ang gugma, ang Diyos naghari sa imong kinabuhi. Kung nakahimo man ang Diyos paghigugma sa tibok kalibutan, why not dili ka kahimo paghigugma sa imong isigataw, nga sa imong silingan, sa imong igsoon, sa imong isig ka magtotoo, nga mismo ang Diyos gugma. Wow! Pospon ako sa pagbasa, ang Dios gugma o ang nagkinabuhi subay sa gugma. When we talk about mga kaigsunan, kung ikaw nagkakinabuhi diha subay sa gugma, nagpasabot, naghari na nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Apan kung ningklip kang Kristohanon, ang imong batasan kinaaya dili sama sa kinabuhi o batasan ni Jesus o sa Dios, ayaw paglim. Kay mo samutang makasasala ato bangal sa Ginoo. May dili na lamang tamuglim na Kristohano, aron dili mo samutang kangil-an ato bangal sa Dios, mga pinangga. Hello. Ang atong oras karon, sayo pa mag-ison alas 5:30 pa atong ginintiwason. Kay daghan kay na failure ani ibig mga Kristohano. Daghan kay mana-failure ini mga simbahan, mga title sa simbahan. Kay mulaban lagi sa ilang title. Kay ilang gituuhan ang title sa simbahan, maunay makaluwas, mudalas sa ilang kaluwasan ngadto sa humanan sa Dios. Daghan natingala ni ining mao nga dami. Daghan nangutana nga moingon wala lagi na sila magdalag pundok. Wa mi magdalag pundok. Ibi na ami pundok ining mao nga dapit, pero wag na mo nang ipadako anuman dili wala sa kaluwasan, wala sa pundok ang kaluwasan, kundi ang kaluwasan naa sa maayong balita. Kung ikaw mutuo o mutuman o magkinabuhi nini mga binangga. Kay ang title sa simbahan, usa na siya ka requirements sa gobyerno nga ikaw dili mahimong illegal dinis kalibutan. Siyempre, dapat as kalibutan di matama espiritu ikso, dapat kung unsa yung mga requirements ato po na ang buhaton. Ido na po yung mga pastor magkasuunan nga ay dili nunin na na. Wa magani kakatuman sa balaod sa panggobyerno. How much more nga pagbalaod nga to sa Dios nga wala nimo nakita. Kanapan mo'y mga tao, mga alagad sa Dios nga insultuhon na ka. Dili na nagitinahanglan. Ikaw ra. O niyag magkabulyaso na, sure ka. Dili haom. Dapat ihaom na to. Ingon din mga eksortan, awaragon. Ang Dios gugma o ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios. Kung naaman ka sa Dios, tanawa na God, anaa sa Dios o ang Dios anaa kaniya sa tupa. Kung di ka kahigugma mismo sa imong isikatao, sa imong kaaway, labi na sa imong kaaway, na maglisod yung ka o apply sa gugma sa Dios. Tanawa na God diri mga kaigsunan, kaniingon diri mga igsoon nga kung buhatan kag maayo, kung buhatan kag dautan,
imo ba kahangbas lang og daotan? Kay lisod man ning buhaton mo igsuon sa tao ibin sa Kristohanon. Kana ug wala nagmatuto sa balaang kasulatan. Pero kung ikaw na matuto sa balaang kasulatan, mahimo magunin mo maigsuon. Ngano man si Jesus gibuhatan ba to siya maayo kanunay? Na may panahon nga buhatan siya daotan. Mao nga ikaw ug ako kung magkinabuhi ta Kristohano, magkadaghanan gyud kay balantayan. Daghan kay kalampingan mo hinungdan. Ang pag-adto sa langit ng dapit, sigpit. Dili na sa sigpit nga literal mga kaigsunan nga maglakaw kag dalan dagang bato. Sigpit. Nganong sigpit man daghan kayo kag bantayan. Binulungan nimo una, binulungan batasan nimo, unsa nimo tara sa kalibutan ingnon man ka nga. Munay mga Kristohano. Munay sige kasimba kada Domingo kada Sabado. Mga bati lagi mga batasan. Nausao man na. Kay ang ubang tao may makakita sa imong batasan, dili man ang uban, dili man ikaw. Kay ikaw nga adunay bati nga batasan, mulaban ra man gyud ka kay kung tinuod nga nagtuo ka nga dautan ang imong batasan, dili utat ka magpabilin nga inana. Hello. Ang mga tao mga dautan, nagpabilin na silang dautan kay ilang gituhan, ang ilang gibuhat, maayo ra na silang kaugalingon. Ang mga tao nga naglimbong sa ilang sigataw, okay ra na nila. Kay kung dili na nila okay igsuon, aduna na sila gugma silang gilimbungan, dili man na manglimbong. Klaro dili. Kung ang tao adunay gugma sa iyang sigataw, dili man na siya makasulti sa sakit sa iyang sigataw, dili man na siya muisyo. Kunya ang makauulaw magun mga igsuon, kung ang mga tao nga kanunay nimong giisyo sa panahon nga imo nang ikaatubang, nga kanunay nimong giisyo sa uban, naakaha kay ikaatubang. Nga mismo nga imong giatubang, ang ubang mga tao mao man ay musugilon sa imuhang kinabuhi nga sige aron magugaanan nila og saway na sige aron magugaanan butang-butang nila. Yamo ang ikaw nga ikaw mga kaigsunan nga inosente ka, pero ang tinuod nga Kristohano nigsuon, bisag nakabalo ka nga sa gayuhan kag daot, tagdar ko nang sige daot nimo. Sa may mawala nimo, wa may makuha. May mutat pagkas Ginoo. Wow. Malipay pa ang Ginoo nimo. Kaysa imo nang tukulo ng mga taong sama ni ana, mag-uul ang Ginoo manuman, maygon man. Wala pang manikapasar na akong ning anaka. Oy, wala pang manikapasar sa akong exam. Wala pang nagkinabuhi sa akong kinabuhi kani atong naapakos kalibutan. Masulko man ni Jesus ang imong kahimtang karon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Raymond Candelario. Amin, Pastor. Gugma kay ang gugma, naa ang pagpailog, naa ang pagminahalay, hinatagon, naa ang madinawaton sa pulong sa Ginoo. Tinuod yun na. Kanang pagkamadinanawaton sa pulong sa Ginoo, bliss na kaayo ang tao ni ana. Dagan kayong madungog nako, even sa atong mga kaila sa palibot, even dili mga Kristohano. Dagang naminaw sa mensahe Ginoo nga moingon nga pastor, pastora, layhan mi maminaw sa FM radio kay makadungog mi sa mensahe Ginoo, umadugangan pa ang among kahibalo diha sa pulong sa Ginoo. Imagine na to ha. Dili mga Kristohano. Wala nag-claim na Kristohano. Das kalibutano nagkinabuhi, pero mismo sila nakasabot sa mensahe Ginoo. How much more nga kita nag-claim og Kristohano? Nga wala nato ang gugma, wala nato ang kaluoy. Kay kung ang tinuod nga nahigugma, doon na kaluoy sa iyang isig katao. Doon ay kaluoy sa iyang isig ka magtotoo. Doon ay kaluoy sa iyang pastor, sa iyang pastora, o uban pang mga tao nga iyang ikahalubilo. Ang tinuod nga nahigugma sa iyang isig katao, mag-ampi na bisan pa man sa iyang pinulungan.
Di man imaigsuon masakit pa ang pulong kaysa sumbagon ka. Tinoo dili. Kay mo ingon man ang tao, kung sumbagon ko pastor, mura makalikay pa po gamay. Wa pa'y klaro makauna kong sumbang, tanaw araguna. Pero pulong gani, dulot sa kong kasing-kasing. Dulot sa kong una-una, di nagyo ko katulog ko niyang gabi ani. Na, apan kung ikaw na asa Ginoo, wow, bisag tanang iso, left and right, front and back. Wow, taas noo, atubangan sa Ginoo. Diha masukod, diha mahibalan, nga naay Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong pagwatch karon, Ma'am Maria Muli Torres, sa tanan nga mga Torres family o mga Muli family. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Muna nga yatong Domingo may igsoon, wag pa mi kasugod sa panimalay nga house church dito. Naglantaw maron si Brother Raymond, asawa sa igsoon ni Brother Mario. Kay natong Birnes Holy Friday, wala lang yung may muato, wala lang kumuato dito anang Domingo sa iyo. Kaya nag-live ko may igsoon. Nyawa pa na ako maklarify kung okay ba yun nila. Kaya lison maguna magsugod ng mga igsoon nga dili pa maklarify nato totally nga ang panimalay ana pagahimuon ang South House Church. Una nga pagka Domingo atong Domingo ni atog ko anang alas 5 tingali to akong giklaro. O niya si Brother Mario igsoon ni Sister Marie to ana sa ilahang nga baol. Yan nabilin si Sister Roslyn Ilhig uban siyang mga anak. Ingon tawag ilang mga anak. Kanya ma mag-service taron. Luoy be kay mga anak igsoon. Mga bata ba nga interesado nga dunay mga panagsimba. Ako sila giinginan karong sunod Domingo sure na gyud na. Mao gani ni anhi ko aron atong ma-clarify nga magsugod na gyud ta formal nga simba unyas Domingo sa panimalay sa igsoon ni Sister Marie Ilhig mga Pinangga. Wow. Muna nga every first week of month kada bulan ato makumasahin dito sa Pilipigan akong gitiksan si Pastora April mi Akabdoran nga sunod semana lang ko mo adto sa ikaduhang Domingo diha sa Pilipigan ay ari mi diri mo open o pagsugod o pagsimba diha sa panimalay ni Brother Mario Ilhig. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga listener sa Sign FM diha sa Kakangkwi. Kanunay doon nga naminaw sa FM radio. Welcome yun mo nga mo fellowship sa panimalay sa atong igsoon nga si Brother Mario Ilhig. Mao na nga time welcome doon na po'y simbahan diha sa mao nga David. Hinumdumi igsoon nga way hunong way puas ang pagkugig paningkamot sa mga alagad sa Ginoo uban ang iyang tabang. Huwag tay arang mahimo kung wala ang Dios atong kinabuhi. Ginaadman kay balugikan sa Ginoo, dili ginaadman sa kalibutan. Kaya ang ginaadman sa kalibutan diri ra gyud ni. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Brother Renato Palomar, sa tanan nga mga Palomar family diri. Atong mga amiga o mga amigo o mga kaubanan usab diya sa pagpangalagan. Dalaygon ang Dios mga igsoon. Ato ning basahon di Roma kapitulo 12 bersikulo 17 ngadto sa 21. Kung buhatan kag dautan, unsa may imong ibalos dautan po? Kay kung buhatan kag dautan Kristohanon ka, unya ibalos mo kag dautan, dili na siya Kristohanon. Parihan na mong buot. Ang problema mga manggon mga igsoon, ning claim o Kristohanon unya ang binuhatan dautan, mao na nailisod. Mao na nailisod. Ano na mensahe
si Ma'am Maria Multi Turis. Good morning, Pastor. Every time makadungog ko sa mga pulong nga imuhang ipang lito, magtulo akong luha. Salamat kayo, Pastor, sa pahinumdum. Wow, salamat sa Ginoo. Adunay mga katawhan, mga igsoon nga naminaw sa Sign FM. Yato lang mabalitaan ba? Although mga kaigsunan, impersonally, muingon gi sila, Pastor, alas 3 pa kong kamatado, na pamagani nagmatag alas 2:30, kay mag-atag lagi. Mag-atag sa ato ka programa din sa sayong kabuntagon. Unya dili mo nato kagarantiya nga kada gud alas 3 na maka-open, kay mismo na matay trabaho sa ato nga panimalay pa. Kawalingon nato nga pamilya na matay obligasyon, dapat usab atong obligahon. Munang na-bless ko sa imong kinabuhi, Ma'am Maria Muli Doris, nga sa imong mensahe, matod pa sa imong mensahe. Good morning, Pastor. Every time makadungog ko sa mga pulong nga imuhang ipanglitok, magtulo akong luha. Salamat kayo, Pastor, sa pagpahinumdum. Tinuod maguna. Kami mga alagad sa Ginoo, igsoon, ang among obligasyon mao gyud ang pagpahinumdum. Mutuo mo sa dili, basta ang among gimensahe diri haom sa pulong sa Ginoo, dili haom sa among kinaayang batasan. Lamang ang among kinabuhi o kinaayang batasan amo ning ipaningkamutan nga mahaom dinhi sa balaang kasulatan. Siyempre, ang among giwali dili mensahe sa tao kundi dili mensahe sa Dios. Salamat sa imuhang pagwas karon, Maribit Kalumba Fernandez. Sa tanan nga mga Kalumba Fernandez family, maayong buntag kanyang tanan. Muna nga uban ang tabang sa Ginoo, manig-amot sa mi nga every morning makapaambita sa mensahe Ginoo. Aron ni adto mga katawhan nga nagkinahanglan pa og giya, nagkinahanglan pag-insaktong direksyon pinaagi sa mensahe sa Dios, magiyahan ni pinaagi sa balang kasulatan. Atong basahon diri sa Roma kapitulo 12 bersikulo 17 ngadto sa 21. Kung buhatan kag dautan, unsa may imong buhaton? Baslan imong dautan, mga Kristohanon. Ang problema manggod diha sa Kristohanon kung maoy magbuhat og dautan ngadto sa mga Kristohanon or ngadto sa dili mga Kristohanon. Mao man ay lisod. Ngano man, unsaon nimo pagdala sa mga dili Kristohanon nga ikaw na-claim og Kristohanon, ang imuhang kinabuhi dili man haom sa pulong nga Kristohanon. Amen ba? Mao nga ang mga katawhan mugahi pagsamot ang ilang kasing-kasing. Mao nga ang mga katawhan nga mga unbeliever nga imong walihan, instead nga sila mablis, dili na hinuon mablis kay mulagtaw man sa imong kinabuhi. Dili pwede mga igsoon nga nagdala kag mensahe sa Ginoo, nagwali ka ang imong kinabuhi, sukwahi sa imong giwali para sa mga katawhan. Dapat ang imong giwali, ang imuhang ipaabot ngadto sa katawhan, mauna na imong kinabuhi karon, mga pinangga. Atong basahon ang Roma kapitulo 12 bersikulo 17 ngadto sa 21. Atong basahon igsoon na mo'y Biblia diha. Roma kapitulo 12 bersikulo 17 ngadto sa 21. Kung buhatan ka og dautan, buhatan ka og dili maayo, baslan sab nimo, kay moingon man pud ka maigsoon, may ikaw ra bagoy nakahimo ani, ikaw ra bagoy makabalo, og dauton ka munaot pud sab ka, ay pareha na mo buot, angay na lamong pakungon naman. Siyempre, kay kung mukagat ka maigsoon, pareha mo buot. Ayaw, pasagdahin na. Kaya tinuon mga kaigsunan, kay kung ang tao malipay nga manaot sa ilang sige tao, ilham ng kalipay. Dili man ikaw may mag-uol, anong mag-uol man ka,
o magkakalibutan. Di ba? Magkakalibutan, inosente man ka. Lawas sa tanan, kung ang kung gibuhatan ka anak, maigsoon, pasalamat yung Ginoo. Ingon diri sa 12, kapitulo 12, versikulo 17, kantos 21. Ato ning basahon, ato ning klarohon, igsoon. Ingon diri magka-igsoonan. Gikan sa 17, kantos 21. Kung buhatan kag dautan, ayaw pas ni dautan. Wow. Kung giinsulto ka, mag-insulto pod ka. Kung gibalikas ka, mamalikas ka. Kung gibutang-butangan ka, mabutang-butang sab ka. Pareha na mo buot. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Ingon ang 18 tan-awa na go diri. 18 kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tawo. Wow. Kutob sa imong mahimo pakigdait sa tanang tawo. Unsa man ang pagsabot sa tanang tawo? Tanan na Kristohano, dili Kristohano, dautan o dili dautan. Tanang tawo. Tagay ko ninyong explanation o definition sa gitawag og tanan. Naabay gisibarit ana. Waoy. When we talk about tanan, all people, tanawa ra gud ang Dios. Ang Dios maigso nagpadala siya sa iyang buktong anak. Ato ning basahon, iyang ipakita ang tinud-anan niyang gugma sa tibok kalibutan, dili lamang ni sister ni brother. Tanan, usa man na nagpuyos kalibutan, na ay mga dautan na ako'y maayo, ibig si Satanas na apil ana. Apan kay si Satanas nagpailaman siya nga ning-kontradik mismo totally sa Dios, ikontra sa Dios. Inoo dili. Atong basahon ang Juan kapitulo 3 versikulo 16. When we talk about tanan, sa tupa ang imong paghigugma, dili lamang sa imong silingan, dili lamang sa imong sikatawo, dili lamang sa imong ni pastora, dili lamang sa imong pamilya, kundi dili tanan. Wow. Tanawa na ko, ako ning basahon pagbalik. Kung buhatan kag dautan, ayaw bas ni dautan. Buhata ang ila sa tanan nga maayo. Tanan nga maayo. 18. Kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tawo. Mga higala, ayaw kamo pagpanibalos. Wow. Ayaw kamo pagpanibalos. Kundili itugyan hinoon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan. Insay nag-ingon ang kasulatan. Ako'y manibalos, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Klaro din ayaw manibalos, kay wa kay katungod nga mobalos. Ang Dios mao'y manibalos, nag-ingon ang Ginoo. Dili si pastor nag-ingon, dili si pastora, dili si sister, si brother, kundi dili ang Ginoo mao'y manibalos, nag-ingon ang Ginoo. Ang imong buhaton, pagpabilin nga magpanyugsanon, pagpabilin mapinugnanon, pagpabilin nga maayong relasyon sa imong isigataw o sa tanang tao sa tibok kalibutan. Maunay gusto sa Dios. Kay ang Dios gugma, mao'y buhata ang gugma, nag-ipaabot sa Dios sa matagosa. Atong basahon ang Juan 3:16. Dinis kalibutan maigsoon duhara gyud ang tao sa kalibutan, dautan ug maayo. Apan ang dautan ug maayo naapil paghigugma sa Dios. Nganong moingon man kung naapil paghigugma? Unsa man giingon sa Biblia, ang tibuok kasulatan, ang tibuok kalibutan iyang gihigugma, mao nga ikaw ug ako tibuok kalibutan gihigugma ta sa Dios. Way rason nga dili nimo higugmaon ang imong silingan. Ibig ang imong kaaway higugmaa kay gikan siya sa Dios. Wow. Last nga mga bersikulo nga akong ipaambit. Ang Dios tinud-anay, ang Dios gugma. Mohinungdan ipakita ang tinud-anay nimong pagigugma ibig sa imong mga kaaway, mga minamahal. Masagday. Kung gibuhatan kang dili maayo, biblikal man sa
Ingon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 10, ngadto sa 12. Kung gibutang-butangan kamo sa tanang batang sa kadautan, bulahan mo. Og niingon ang 12, pagmaya mo. Kung maunay mahitabo ninyo, kay dako ang inyong bahin o ganti ngadto sa gingharian sa Dios. Ikaw ug ako maura gyud nasayod sa matag adlaw ninyong ma-encounter. Kung unsay mga na-encounter ninyo sa inyong pamilya, padayon diya sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo, kay maunay ato giya sa matag adlaw natong pagkinabuhi niningnaw sa langit, mga binangga. Last nga mga bersikulo sa 1:3:16, naapil ang dautan ani paghigugma sa Dios. Tinuod man ko na. Kung ang maayo na higugma sa Dios, apil usab ang dautan aning maigsoon. Ingon diri magkaigsunan sa 1:3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Asa manita nagkuyog? To atas Jupiter, to atas Pluto, to atas sa Uranus, to atas sa Sun, to atas sa ubang 9 planets. Onya kita na amatas Earth. Sa to pa niingon ang Biblia. Niingon diri kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang ihang buktong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. The question is, kung mutuo ang tao. Kung ikaw dili mutuo sa mensahe sa Ginoo, nagpasabot, wala pa naghari ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? Kay nagahibalota nga adunay Kristo, nagahibalota nga adunay Dios, pinaagi sa mensahe sa Ginoo, pinaagi sa balang kasulatan, hinungdan kituga o gibugna ang balang kasulatan aron sa pagmando, pagmatuto, pagbadlong aron ikaw ug ako masinangkapan sa maayong buluhaton. Asa man na makita sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 17. Hinumdumi mga kaigsunan, wala gibugna ang kasulatan nga walay pulos. Wala gibugna gibuhat ang kasulatan nga dili nagikan sa lamdag sa Holy Spirit, kun dili gihimo gibugna ang kasulatan pinaagi uban sa lamdag sa balaang Espiritu Santo aron sa pagtudlo, pagmando, pagmatuto aron ikaw ug ako mahimong masinangkapan sa maayong buluhaton. Dalaygon ang Ginoo sa inyong pag-iguban. Sa samang takna, sa samang higayon upang anlawa mag-uban-uban ta sa atong programa ang imong pulong o ilang parahan sa akong mga til o kahayag sa akong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Padayon kita sa atong bulaton alang sa mga greetings o mga pagpangumusta o mga pagtubaya mga kaigsunan. Ay ato maning series mga kaigsunan ning atong bulaton ikan sa wali o mensahe adto na tas mga request awit makalangit. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. Wala nang dati niyang tuwa. Kawawa, nakalulungkot kung siya'y Anayon tamang kaigsunan, may butag ka na itong tanang pag-usang. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Tano Jisang, na nagwaso sa plato nga programa. May butag sa tanan nga taga-Kangbi mga kaigsunan. Diya sa Dapi sa lugar, diya sa Kangbi, barangay sa Tuninyo, Tangay City. Ilabi na sa tanan nga mga Vilosula family, sa pamilya nilang Sister Beatrice. Sa tanan nga mga Wagas family, sa pamilya ni Sister Gregoria.
Buagas Seksyon, sa pamilya, sa mga Buagas family diya sa Dapit, sa Kagwi. Ilabi na sa tanan nga mga Masida family, mga kaigsunan. Kanunay nagasunod din nga itong programa. Dini sa SINFM 95.3. Nagalanog-lanog diya sa Dapit, sa Kagwi, diya sa Dapit, sa Tamuag, Dapit diya sa Atbang dire mga igsuon, o sa Mainit. O diya sa area nga maabot nini nga ito na Sibya. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Jason Tano mga kaigsunan, may utag pastor watching in Pamplona. Salamat sa Ginoo. God bless. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpadayon sa paminaw o sa pagsunod. Dini nga ito nga programa sa kahanginan dini sa FM Radio. Ang bigat mo sa Ginoo sa inyong pag-eskwela o ang Ginoo magabantay sa inyong mga kinabuhi. May buntag sa tanan nga mga kilat family, mga tourist family diya sa Dapit, sa Kagwi, sa tanan nga mga Dalmasyo, sa tanan nga mga Maldado family, maigsoon, sa tanan nga mga Sibumit family. Although mga kaigsunan, nahinumdum ko sa Dapit, sa Kagwi kaniadto sa akong papa. Diya sa Dapit, sa mga diya sa Kagwi, maigsoon, sa mga Sibumit family. Nga doon na ito'y panagtimong kaniadto. Ilabi na sa mga katauhan kaniadto, sa mga Punting family, sa mga Generosa family. Yato usab ni sila nga nagauban kaniadto mga panahon na bata pa may maigsoon. Nahimo na usab sila nga mga alagad sa buhay na ito nga Diyos. O kakuban mga igsoon, ibawian na sa hinulaman nga ginabulibin ang akong papa. Una nga salamat sa Ginoo sa mga panahon nga ming-abot ang saktong panahon nga makahimo na sa bitang panagtigom diya mismo sa panimalay ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig maigsoon. Pero naton karong Domingo nga regular nga simba sa house church. May buntag sa tanan nga mga Masida family maigsoon nga kanunay namin na din sa SINFM. May buntag din tanan diha, Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Mansipin, o sa pamilya ni Brother Ato, Sister Lena, o sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Paring Conso Punting, o sa tanan nga makatawhan diya. Ilabi na sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, o sa pamilya ni Sister Roslyn Ilhig, na anak yun diya pagahimo ang panagtigo every afternoon sa matang Domingo. Muna nga ako nang ipasalamatan ang Ginoo ining tanan. Ang Ginoo lang yo'y magapamuha sa mga buluhaton para si Maya sa Diyos. Although magkaigsunan doon na pa'y mga area nga nakinahanglan o mga panagtigo, panaghiyosa diya sa mga buluhaton para si Maya sa Diyos. Ako kining kituhaan ko lauman uban ang tabang sa Ginoo. Ang atong trabaho maurag yun ang pagtuman. Maurag ang trabaho nato ang pagkinabuhi subay sa walang kasulatan. Maayong butag diya sa Dapit sa Ilihan, sa tanan nga mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Loni Kabanag, o sa imuhang pamilya, maibuntagan yung tanan niya. Sa tanan nga David diya sa Pasto, sa Coliga, sa Catribulo, sa Naaso, sa tanan nga mga Bilog-Bilog family, sa tanan nga mga Borden family, sa tanan nga mga Romano family, o sa tanan nga mga Artisal family, sa tanan nga mga Villa Cantol family, o sa mga Zero family, o sa tanan nga mga Palomar family, sa tanan nga mga Ardenia family, mga Tihana family, mga Santa Ana family, o ilabi na sa pamilya ni Sister Lita Robiti diya sa Kantalaki. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa mga Kadukoy family, sa pamilya ni Paring Sopronio Kadukoy. Salamat sa Ginoo diya sa Dapit, sa Pasto, sa Budiga, sa Catribulo, o diri sa proper barangay sa Tunini o mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Wano family, sa tanan nga mga Adjar family, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Lampinig family, sa tanan nga mga Extender family, sa tanan nga mga Favorada family, o
sa tanan nga mga Gamonada family, sa tanan nga mga Uro family, sa tanan nga mga Bording family, o sa tanan nga mga Baldado family, mga Silva family, sa tanan nga mga Balasabas family, sa mga Candelario family, o sa tanan nga mga Vergara family, mga Dandan family, mga Ilaw family, o sa uban pang mga pamilya diya sa Plaper Barangay, sa mga Ampel family, sa mga Cardosa family, o sa mga Ramirez family, maayong buntag kaninyo. Pwede lang yun mo maka-request awit pagkalangit, pwede lang yun mo maka-shoutout o mga greetings o mga pangumusta para sa inyo mga pamilya, mga pinagda. Ilabi na sa dapit sa Naga Exon, sa tanan nga mga Balsamo family, o sa tanan nga mga Baldosa family diya sa dapit sa Naga Exon. David diya sa nagbiray mga kaigsunan sa tanan nga mga Tipuko family, maayong buntag kanila mga maayong pagpangapi, maayong pagsikay-sikay. Adlaw karon nga Miyerkules, niya pizza tris na sa Abril. Wow. Grabe ka paspas. Niya pila na lamang ka simana, na lamang sa usa ka bulan kapin. Ano na natay pagahimuon nga usa ka celebration. Nga usa ka tuig nga kasumaran dinhi sa ato nga FM studio dinhi sa CNFM 95.3 mga kaigsunan. Kanunay naglanog-lanog sa inyong makasing-kasing o sa inyong mga lugar. Ilabi na sa dapit diya sa Lamwas, dapit diya sa Nasulahan, sa tanan nga mga Yagoso family igsoon, may buntag kanimo diya Brother Robert Yagoso, o sa tanan nga mga Yagoso family, sa pamilya ni Sister Roslyn Yagoso, o diya sa Alagilan, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Turno family, o sa tanan nga mga Patok family, o sa tanan nga mga Ramirez family, mga Pinangga diya sa dapit sa Alagilan. O diya sa dapit sa Gandahuyon mga kaigsunan, sa tanan nga mga familiar family, may buntag kanimo diha brother, sa tanan nga mga familiar family nga kanunay usab ka nagasunod ining ato nga programa dinhi sa kahanginan. Layo na Ginoo sa inyo mga kinabuhi diha sa dapit sa Gandahuyon, sa Kapagahan, sa mga Maliosa family, o diya sa dapit sa Pantaw, utok sa mabot sa ato nga Sibya. Pwede lang yun mo makapadangat o mensahe alang sa pagtubaya sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Ilabi na sa dapit sa Lamwas, maigsoon sa mga Garnica family, mga Yagoso family, sa kinabuhi ni Sister Vivian Yagoso, sa iyang mga minahal sa kinabuhi, sa pamilya ni Brother Bibi Garnica, sa pamilya ni Divero Litlit Gador, o Milit, o Diko, o sa iyang mga igsoon nga si Brother Bin Garnica, o si Brother Lito Garnica, o si Leo Garnica, o sa iyang manghon nga si Sister Lisian, Inday Lisian Yagoso Garnica nga na-eskwela sa Hunog Magini City, sa National High School igsoon. O sa iyang mga amiga nga si Ara, si Veranio, si Gislin Torno, o si Liami, si Tolentino, o sa iyang special someone nga si Brother G. Mark. Greetings from Vivian Garnica Yagoso from Lamwas, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. May buntag sa tanan nga mga Herosido family, sa pamilya ni Sister Jovelyn Herosido, mga Tinting. May buntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Agabal family, sa tanan nga mga Amaro family,
Ilabi na sa mga sa tanan nga mga Santiago family o sa tanan nga mga Estolonio family o sa uban pang mga katawhan diya o mga Buhol family diya sa dapit sa Lapas. Dalay ko na Ginoo, ilabi na sa dapit sa Takalan, sa mga Kajiti family, sa mga Abraham family, mga kaisunan o sa tanan nga taga-Palaypay, sa mga Salvador family, mga kaisunan o sa tanan nga taga-Narsiri, sa pamilya ni Noong Paterno, Paripani, sa tanan nga mga Amarante family, may isuon sa tanan nga mga Amparado family, sa tanan nga mga Olpos family ng Julia Olpos o mga Rubiti, sa pamilya ni Dong Dante Rubiti, Sister Roslyn, Sister Roslyn Olpos Rubiti, isuon maayo kontak itong tanan diya sa dapit sa Narsiri. Ilabi na sa mga Ripil family, isuon o sa uban pang mga katawan diya sa dapit sa Narsiri. Diri sa kamandag mga kaigsunan, may buntag sa tanan nga mga Kadosalis, mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, sa pamilya ni Brother Florante Kadosali, may buntag yung tanan diya naglalo-lalo ka FM Radio diya sa Maong David, sa pamilya ni Cao Junior Silva, sa pamilya ni Cao Bini Silva, o sa tanan nga mga Chavez family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Garingo family o mga Amancio family, mga kaigsunan na kanunay yun na minaw dini sa Sahin FM 95.3. Ilabi na sa mga Dahil family o sa mga kaigsunan sa pamilya Ninong Asik, may buntag kaninyong tanan diya sa mga Dahil family o sa tanan sa pamilya ni Agsa Victoria diya sa dapit sa diri sa dapit sa Pilipigan, mga kaigsunan, may buntag sa tanan natong mga kahigalaan diya, mga kaigsunan diya sa pagpangalaga ni by Pastora April Miata Turan. Mula nga ipadalatag mensahe mga kaigsunan nga dili na makaadto sa Domingo sa Lane, ano na tayo i-open nga house church diri sa dapit sa Kagway aron hapon sa Domingo igsoon. Muna nga dunay mga kaigsunan nga dili kasimba sa buntag o hindi na maka-fellowship sa pagkahapon igsoon. Muna nga itong serbisyo na sa Sunday service and every Sunday morning and afternoon. Ito ko mga kaigsunan, ano na po ipadala ang Ginoo na mahimo na sa mga regular nga simba diya sa dapit sa Kagway. Labaw sa tanan doon na po simbahan ay pundar sa Maong David. Kung ano na po yung mga katawhan na magpagamit alang sa bulaton sa Ginoo sama sa Pilipigan igsoon. Ano na tayo mga pastor diha, ano na tayo mga assistant pastor na pagpagamit sa bulaton sa Ginoo. Wala nga time will come, doon ay mga lugar nga nagapalibot nga nagkinahanglan o panagtikop labaw sa tanan pagtuon sa pulong sa Ginoo. Time will come, maabot gina mga pinangan. Lamang mga kaigsunan, mag-agad na sa kabubuton o plano sa Ginoo. Ili lang kita magdali, ili lamang kita magkarakara. Ato yung presyon ang tao na madala nato pinagi sa atong kitsing, pinagi sa atong pagtudlo, pinagi sa atong pagwali. Lamang mag-agad na sa plano sa Ginoo, mag-agad na ang Ginoo magapamuhat sa tanan natong gibuhat para sa iyang himaya. Maura gyud na igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa taga Pilipigan, headed by Pastora April Miata Turan, may buntag kanimo diha Pastora o ni Brother Ganter Turan o sa mga sakop ni Nong Kitoy Turan, mga kaigsunan. O sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio o sa pamilya ni Brother Bibig Panerio, Sister Eileen o sa inyong duha ka mga anak o sa pamilya ni Brother Junjun Panerio, sa pamilya Brother Junjun Panerio, Sister Jinky, although mga kaigsunan mo nini mga assistant pastor riya sa dapit sa Pilipigan. Salamat sa Ginoo, although mga kaigsunan ako pang gihanay o nagulat pa sabta sa ang gitawag o budget. Dili man ta makapagama og ID igsoon. Wala tayo ka-finance akong giapos Ginoo nga doon na nagyoy magamak na itong mga kaigsunan nga mga IDs para sa itong mga katabang sa simbahan o mga alaga na sa Diyos. Salamat sa Ginoo aron mag-formalize nga ato nga ma-isyuhan o mga lisensya ang atong mga katabang diya sa pagpapalagay.
sige na isa. Una nga ikaw ug ako lamang ang ining kalibutan na ato sa nga sundon ang protocol ng Malaysia na naatasahan ay diya sa panggobyerno ng mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Moran family, Sister Maymay Moran, ay punta ka nimo diha, Sister Maymay. Kausan nimo nimo nga panimalay sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor. Sa tanan nga mga Dahil family, Sister Lorna Dahil. Sa mga visitasyon family, Sister Piday Visitasyon. Mayong punta kanyong tanan diha sa mga visitasyon family, sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. O sa upat pang mga katawahan diha nga naminaw sa Sign FM, pwede lang yun mo mga fellowship. Aron mas madugangan pa ang kaibalo. Wala mi na pili o tao, mga unbeliever man, basta lang utuman o mutahod sa plano sa Ginoo. Welcome, welcome. Una may mga panagtigom diha sa dapit sa Pilipican. Ilabi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM, pwede lang yun mo makasimba, pwede lang yun mo maka-fellowship. Ayaw mo kaulaw igsoon, tungkol kay ang mga alagad sa Ginoo, welcome, kung malipayon ni welcome kanina. Abli kanunay ang simbahan. Even sa bisan mo sa simbahan, basta nagtudlo sa eksaktong pagtudlo. Kung asa man ang inyong kasing-kasing, kung asa man ang inyong mga kinabuhi, dili pwede nga mag-agad mo sa inyong inikanan, dili mo mag-agad sa inyong isuon, dili mo mag-agad sa imong inikanan o ubang tao sa imong parente, nga dili mo makasimba. Ayaw mo pagpapugong, ayaw mo pagpamando, ingon mo mangisog magod si Papa, si Mama, mangisog magod si Sister, si Brother, o musimba mi ni anang simbahan. Dili na maoy ka ikalipay sa Ginoo. Ikaw ug ako kung asa man mo nga denominasyon nga bukal sa inyong kasing-kasing o inyong nga masinati ang presensya sa Ginoo at tumumusamba. Labaw sa tanan usisaha o eksamina ang kadala sa simbahan. Kay basig utrosam ng sugarol, utrosam ng naa sa bisyo kahilayan. Dili maayo, kanya nagdalang Biblia. Dili haom ang kinabuhi. Mao nga kung nagtudlo ng Biblia ang kinabuhi, ang mulong sa Ginoo. Aron ang mga tao mismo makita sa tibong kalibutan nga ikaw tinud-anay nga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Pilipican igsoon. Sa atong mga kaigalaan diha sa tanan nga mga Romeral family, sa pamilya ni Brother Genevieve, Christy Romeral na kanunay nagasunod ining ato nga programa sa pinagi sa pagpaminaw sa FM radio diha sa Pilipican. Sa pamilya ni Sister Evelyn Narciso Narsing Kapanag na nagsunod usab naminaw sa FM radio. Ilabi na sa pamilya usab ni Brother Rodi, Sister Diding Kapanag. O sa tanan nga naminaw diha, pwede lang din mo makapaabot ang mga mensahe dinhi sa ato nga buhatan dinhi sa Sign FM 95.9. Ilabi na sa tanan nga mga Robiti family mga igsoon, sa pamilya ni Gaw Impong, sa pamilya ni Gaw John Robiti, sa pamilya ni Dumpani Robiti, o sa tanan nga mga Buagas family, Dong Felix Buagas, Nanggamay, o sa tanan nga dapit sa Pilipican, o sa tanan nga mga Dumahil family diha sa dapit sa Pilipican. Dunay mensahe si Ma'am Norberta Yondratsi from Bulon, Bindoy Negros Oreta. Dunay sa mensahe mga kaigsuonan. Ato kining basahon. Good morning Pastor, shout out sa tanang mga nagapaminaw ni ining imong tulumanon, labi na nasa pamilya sa mga iyo diha sa Isabela. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Isabela. Nga sa mga yo family nga nakakaroon sa Isabela, nakakaroon sa Giolngan, sa Alcantaran, sa dapit sa Dumanhog, Cebu City. God bless you all. Request ko, ano na sa request mo igsoon, si Ma'am Norberta Yondratsi. Request ko song awit sa gugma, awit sa kagawasan o labihan. Salamat Pastor, God bless.
Walay sa bayan ma'am, ang Ginoo magapanalangin sa matagusay, labi na sa mga yo family o sa tanan nga mga Transi family sa nagkalain-lain nga mga dapit nga imo ang i-mention gikan sa Isabela, sa Cebu City, sa Dumanog, sa Giolngan. O ako ning ibli ang imo nga request awit makalangit, awit sa gugma. Pangangailangan, abot ang kanyang tulong sa magdamag maghapon. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay Awit sa gugma, awit sa kagawasan. sa tinulan. Awit sa kagawasan, niya ang Ibati ako sa ipatuloy. panghigugma mo, Salamat sa Ginoo. tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo. Busa di Ako na ni imong request, Ma'am Norberta Yutrasi, awit sa gugma, awit sa kagawasan, o labihan. Padayon kita sa mga pangumusta diya sa Pilipigan, sa tanan nga mga sakuban, ibati ako family, sa tanan nga mga sampilat, family diya sa dapit sa Pilipigan, sa pamilya ni Inong Kidsyo, sampilat. O sa tanan nga naaniha, igsuon sa mga Gariko family, sa mga Muharis family, o sa tanan nga mga Kabanag family, ilabi na sa mga Panerio family, igsuon sa pamilya ni Brother Tata Panerio nga diha sa dapit sa Kabadyangan, Bay City, Negros, Ordena. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Doydoy, naibuntag kanimo diha Brother Doydoy, o sa tanan diha sa dapit sa Pilipigan, ang Ginoo magalig-on, o sa tanan nga mga aturan. Manayon ta sa mga mulato, ilabi na sa Lower Tuyupan, sa mga Siray family, sa pamilya ni Pastor Alopre, sa mga Kabanag family Maison, Pastor Kabanag diya sa dapit sa Kabanbanan. Diri sa Manialas mga kaigsunan kos Ginoo, may buntag sa tanan nga mga Arias, sa pamilya ni Pastor John Arias, may buntag kanimo diya Pastor John, o sa tibok ni mong Panipalay. Sa mga Silva family mga kaigsunan, sa pamilya ni Gawanito Silva, Sister Lita Silva, o sa mga Rio family, sa pamilya ni Sister Joveline Rio, may buntag kanimo diya Sister Joveline. Sa mga Malgi family, sa pamilya ni Gaurodi Malgi, o sa tanan diya sa Manialas, pwede lang yun kung makapadangat o mga mensahe aron ato nga mahatagan o pagtagan din sa mga ratings o mga pagpangusta. Ingatan na o dapit sa kabuntan. May butang sa tanan nga taga-Kasagkangan, way bunong way buwas ang ilang pagpaminaw. Labi na sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol. Wow, salamat sa Ginoo. Sa tanan nga mga Villa Cantol family. Labi na sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias diha sa Kasagkangan. O sa pamilya sa ni Sister Siasya Villa Cantol. Kanunay usab nakasunod ini atong programa. O sa tanan nga mga Garingo family, sa tanan nga mga Muharis, o sa uban pa mga tawhan diya sa dapit sa Kasagkangan. Labi na sa dapit sa Nasindang mga Binangga, labi na sa pamilya sa mga Blasa family, sa pamilya ni Konsyal Jody Blasa, may kontak kanimo diya Konsyal. O sa tanan nga taga-suko-sukuan sa mga Santiago family, sa tanan nga mga Aguilar, family Maison diya sa Manialas, o sa dapit sa Kabanbanan, doon ay daghang mga Aguilar family diha Maison, mga Villa Cantol family. O sa dapit usab sa suko-sukuan sa mga Topo family, sa mga Domingo family, o sa uban pang mga pamilya diha Maison sa dapit sa Kasagkangan. Ari kita sa dapit sa Latawan, nadunay mga greetings mga kaigsunan from Sister Joanne Limbaga Binigay. Ang ini si
si Sister Limbaga binigay mga kaigsunan nga si Joan nag-apply sa ni Saudi Arabia. Muna nga musunod ni sa ako ang wife tungod kay by this week mauna ilang apply na igsoon. Naabot ni sila 2 ka bulan nga tambay taon sa Maynila. Muna nga tanang kalisod, tanang panginahanglan, labi na sa financial, left and right yun na nangitat nagpamaagi aron matuskusan, matutpa sa Tagalog, matuskusan ang pangangailangan. Wow! Ana ra maguna, mag-apply kami so, nakinahanglan ko ka, una, financial. Una, ikaduha, hago. Ikatulo, sakripisyo. Kaya kung dili ka muhago, dili magit ka makasakripisyo. Una nga, ningabot, buabot yun ang panahon na maka-flight na siya by this week. Wow! Una nga, karon nga Huibis, ang ilang kauban o flight na going Saudi Arabia. Kaya doon naman sila i-schedule nga ilang imulat. Kaya by schedule man ang pag-release sa mga trabante sa mao nga dati. Salamat sa Ginoo mo na imong ikaduha nga awit-awit sa kagawasan. Wow. Panahit na mga kaigsunan, gikan ngayon sa sa latawan mga kaigsunan. Greetings from Sister Joan Limbaga Binigay. Ilabi na sa pamilya ni Sister Celia. Sa iyang banaw kaigsuon ninong at ising Garnica na kanunay kuning naminaw diha sa latawan. Time will come kaigsuon koy makabisita mi sa inyong area o sa mga lugar nga kanunay nga nagpaminawan. Manginaot lang sa mi mga igsuon nga welcome lang sa mi sa inyong panimanan. Inyo sa mahimamat ang inyong amigo, mga amiga, ilabi na sa atong DJ dire nga si DJ nga every Saturday o Sunday inyong panungog din sa ato ang FM studio nga nining bao nga dapit igsuon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwan Sir Samuel Salapi sa tanan nga mga Salapi family na nagasunod nini ato nga programa dinhi sa kahanginan. Padayon kita mga kaigsunan sa mga pamilya ni nong Anang Celia, Sister Celia nong ising Theorica. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Theorica sa dapit sa latawan o si Mitsoy o sa ihang papa nga si Crescencio Limbaga o sa ihang stepmother nga buutan kaayo nga si Lina o sa ihang tanan nga diha sa dapit sa latawan mga pinaka. Ilabi na sa dapit sa Kabanbanan patod pa ni Sister Joan Binigay magkaigsunan diha sa dapit sa Kabanbanan. I love you all mga silingan diha sa Kabanbanan. Greetings from Joan Limbaga Binigay. Wow, salamat sa Ginoo. Sa tanan nga naminaw, ako lang hatagan og number. Tungod kayo na may mga mangutana kung sa may number ni Pastor Sabri Candelario, wala pa na kung nikikutan sa kong profile. May magligay ko igsoon. Magligay ko igsoon. Salamat sa Ginoo. Kung ano na lang mo, upadala na ko mensahe, pwede lang mo mo-share sa akong alat Sabri Candelario. Pero pagbantay lang mo kay naglan kay kong profile. Apan kung ang inyong makita na naa-diri ang background ini nga mao nga logo, mao na ako nga gidamit karon nga account. Ano na yung mensahe si Ma'am Normita Yutratse from Bulugin Joy Negros Oriental. Greet ko. Greet nato sila. Lot Tratse, si Jirin Tratse, si Nelbert Yo, si Belin o si Joyo, si Ibong, si Romano, si Bill o si Fakultad o si Jerry Bill o si Valiosis Pastor Dion o si Noel John Yo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga yo family nga
mag-alagad sa Ginoo. Si Pastor Chito Yo o sa tanan nga mga yung pamilya nga nagapagamit ko sa maya sa Diyos. Alay ko ng Ginoo, I declare blessing sa matag usa nga nagapagamit ko sa mga buluhaton alang sa pagpaabit sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ang ako nga number, contact number na igsoon. Mo ni ako ka active nga number karon 0963 0254 023. Atong antics na mga kaigsunan, pero diri sa area dili ninyo ni makontak. Gawas ko diha sa Facebook, diha sa Messenger kung di ninyo ko mapalang mga mensahe o ano na mo ipag-greet every morning igsoon sa inyong pamilya, sa inyong mga relatives para ato sa mga matagan o pagtagan dinhi sa ato nga programa sa kahanginan even sa FM radio dinhi nagasugat sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo. Usbon ko once again ang akong contact number. Pwede lang yun yung sulat. Pastor Sapri Candelario o Brother Sapri Candelario. Ang akong contact number 0963-0254-023 mga pinaka. Ay buntag sa tanan nga taga Kabugan, kang hatap sa tanan nga mga tanaid, family. Sa pamilya ni Brother Junol Tanaid, o sa tanan nga mga tanaid family diya sa David sa kang hatap. Ilabi na sa mga Katubig family, Brother Rodel Katubig, o sa tibok ni mga Panimalan. O sa mga Doria family may igsoon, Brother Ronnie Doria, may buntag sa mga Doria family. Sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Johnny Kasal, sa tanan nga mga Malki family, sa tanan nga mga Buagas family, mga Romano family, o sa tanan nga mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Brother Rosros Villa Cantol, may punta ka ni Modia Brother Rosros, o sa tanan nga mga Baldado family, Paring Indoy, may punta ka ni Modia Paring Indoy. O sa tanan nga mga Badoy family, pamilya ni Dong Ernesto Badoy, paring pamilya ni Dong Artemio Badoy. O sa mga Obera family, Dong Roger Obera. O sa tanan nga mga Obera family, diya sa Dapit, sa Kanghata. Diya sa Mainit, diya sa Tamwag, o sa uban pa mga kaigsunan nga maabot sa itong Kasibya. Once again mga kaigsunan, by Sunday, ano na tayo buluhaton diya sa Dapit, sa Kangwe, sa Panimalay mismo ni Brother Mario Elhig, Sister Roslyn Elhig, ang regular na ito nga simba sa Mahakon, mga pinaka. May buntag sa tanan nga taga Napunbon sa mga Robiti family, sa pamilya ni Gauroni Robiti, may buntag ka ni Modia Gauroni, o sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, sa pamilya ni Konsyal Odoy Caldo, may buntag ka ni Modia Konsyal Odoy, o sa pamilya ni Paring Isik, sa pamilya ni Paring Isikin, o sa pamilya usab ni Nong Birong Caldo Exxon. Mao na imong ikatulong nga request Ma'am Norberta Yutransi, labihan. Wow. O na nga labihan gyud ang pagkamaayos Ginoo, pagsalo, pagsumbang, pagkagabi, pagkabuntag, iubanan ta, iproteksyonan ta, ibantayan ta sa iyahang pagkamaayo, pag-amo. O niya akong iplini, Goodness of God, Visayan version, ako na nga i-play. Wala kong masayot sa akong ugma, apan dunay gitagana. Labihan ganindo sa Labihan yung kanindot ang saa si Ginoo. Sa hayang tao, papakyas. Tao ano ni kapakyasan, pero ang Dios musaan wagi kapakyasan. Panahin kita mag-igsunan sa tanan nga magkalunsag, family diya sa David, sa Namunbong, sa pamilya ni Nong Fredo kalunsag, may punta ni mo diha Nong Fredo. O sa tanan nga mga Villaris family,
pare Tata Villarez Maison. May buntag kaninyong tanan diha sa mga Villarez family. Sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Karabakwe family, mga kaigsunan, sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Brother Janjan Rubiti, Sister Salsi, o sa inyong dua ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann, o sa inyong mga anak, o sa pamilya ni Nong Iboy Rubiti, o sa tanan nga mga Rubiti family, kaya sa David sa Namunbon. Ilabi na sa mga Filomeno family, sa pamilya ni Paring Renat, Paring Lito, Uyang Burin, Mans Marifi, Uyang Burin mga kaigsunan, sa iyang mga anak, ang Sister Manilin, si Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o sa iyang mga apo, ni Brade, ni Paring Lito, Mans Marifi, nga si Ian, si Yana, si Hope, Jan Ho, o si Inday, Sofia, Fit Insoy, o sa tanan nga mga Insoy family, mga Exxon. Salamat sa Ginoo sa imo usab nga pagwas, Brother Fritz Patrick Alcancia from Bulot, from diya sa Manhuyod mga kaigsunan, diya sa Buliso, Manhuyod, Negros Oriental, sa tanan nga mga Alcancia family, mga Exxon. Doon ay sa mensahe mga kaigsunan, mayong buntag pastor, God bless us all. May buntag usap sa ninyong tanan diha sa David, sa Bulisong, Manhuyod, Negros Oriental. Ginoo magapanalangin kaninyo, Brother Fritz Patrick Alcancia. Karon incoming sa Tugri mga kaigsunan, wala may holiday. Meeting ko ninyo mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Padayon kita mga kaigsunan diha sa Namunbon, sa tanan nga mga Kalimot family, sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, sa tibok ni mga Panimalay. Ilabi na sa tanan nga mga Loquinio, sa tanan nga mga Martin, sa tanan nga mga Galaban family, sa tanan nga mga Torres family, sa tanan nga mga Istoponing family. Wow, may buntag pinagtanan niya. Sa tanan nga mga Merkado, Dong Ansing Merkado, kalanog-lanog ron diya sa inyong Panimalay. Ang FM Radio labaw sa tanan sa inyo ang mga dugan. Labi na sa pamilya ni Brother Sandrito Mercado, Dong Sandrito, may buntag kanimo diha. Labi na sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Nong Sidro Ardenia, sa pamilya ni Dong Parlon, Daisipin, may buntag kanimo diha nga naglanog-lanog ang FM Radio diha sa inyo ang Panimalay. Wow, salamat sa Ginoo. Padayon kita mga kaigsunan sa pamilya sa mga Landisa, pamilya mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Artemio Landisa, Sister Silly Landisa. Ilabi na sa mga Kistasyon, pamilya Pastora Ren Kistasyon, sa pamilya usab ni Pastora Sally Filomeno Exxon. Ilabi na sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico Adlawon, sa tanan nga mga sa pamilya usab ni Dong Tony Adlawon. Sa uban pang mga katauhan diya mga kaigsunan, wala na po na-mention diri. May buntag kayong tanan. Labi na sa mga Talon family, pamilya ni Brother Rami Talon, sa pamilya ni Sister Bibi, ay mga pamilya na bilin diri mga kaigsunan, sanglit si Brother Rami Talon, ibalik na usab sa Sikihor, alang sa ilang mga panarbaho. May buntag kanimo Sister Bibi, o sa tibok ninyong Panimalay, sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Nong Dading ng Bukrit Kabanag, o sa mga Amanti family Maison, sa pamilya ni Nang Elisa, Brother Christy Toto Amanti, sa kinabuhi ni Sister Roxanne, Sister Ria Amanti, may buntag kanimo. Sa kinabuhi usab ni Brother Junior Silva, Brother Randy Silva, sa pamilya ni Nang Tinting Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Paring Renato Mads Rakil,
May buntag kanimo diha paring Renato Malsrakil o sa tibok ninyo nga Panimalay. Sa pamilya ni Ikso Jimmy, Ikso Jima Silva, sa tanan nga mga Silva family, sa tanan nga mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erning, may buntag kanimo diha Dong Erning, naglanog-lanog usab ang FM radio sa inyong Panimalay karon, sa inyong balay, o sa pamilya ni Nong Bunding, o sa inyong mga silinganan diha sa Upper Balok mga pinagyan. Diya sa dapit sa tagtan mga kaigsunan sa mga Santiago family, may buntag kanimo diha Nung Baduring, sa pamilya ni Nung Baduring, sa pamilya o sa mi Dong Giovanni Santiago, o sa mga Baldonado family, sa pamilya ni Nung Hermi Baldonado, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado, Exxon. Diya sa dapit sa nagtuwan mga kaigsunan sa pamilya ni Brother Gumer Mabilog, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Gumer. Ano na yung mga lulubis prinsa sa among anak Iksoon, labi na magsigi kadagma o niya ang atong Iksoon si Brother Bumir. Ano na hiyas sa Ginoo nga makahimo paghilot labi na sa mga piang sa mga bata na Iksoon. Kini ato kong kinabuhi kalibutan na magoy hiyas-hiyas na nahihiyas sa pagpanabang, nahihiyas sa pagpanghilot mga piang. Kanang piang Iksoon di maguna makuha doktor. Ang piang maigsoon na makuha na siya sa mga manghililo kay tungod doon na sa hiyas nga gift na gigas Ginoo. Una nga doon ay mga panahon nga maglain ng lawas ang mga anak labi nagsika balingtong sige kadasmag amo dayon ni nga iato ni Brother Gumer Mabilog mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Gumer Mabilog. Imo gyumi nga gibisita diri alang sa mao nga paghikap sa mong gamay nga anak Iksoon kay sige masab ni ka dagma sab. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Brother Gumer Mabilog, Sister Alma Mabilog, o sa inyong mga anak si Brother Alcim, Dong Alcin, Dong Alfred, o sa tanan nga mga pamilya diya sa dapit sa nagtuwat, sa tanan nga mga Bayot family, sa tanan nga mga Aguilar family, sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong Bode, Dong John Pansito. Salamat sa Ginoo. Moabot ang panahon mga kaigsunan ato ni nga mapakusgan o gamay kining ato nga frequency diri. Kay tungod ang ato nga wattage gamay lang yun ni maigsoon 30 watts lang yun ni. Kanya kung moabot ni sa 100 watts, medyo kusog na gyud. Dili po ta makalapas pa mga kaigsunan sa requirements tungod kay 150 mga kaigsunan mo ay requirements. Di pa ta kalapas igsoon. Salamat doon na magutay gitawag o palisiya na di na sa kamulapas. Salamat sa Ginoo matod pa sa atong General Station Manager ato paning patasan o gamay pastor kining antina unya panak-an o pamusgan ato gamay nya panindutan magyud ang tingog. Wow. Kuno sa inatingog ninyo karon nga output nga inyong badungog karon panindutan pagyud ni og tin-aw ug mas tataw pagyud ang FM radio nga mapaktik. Maabot ang panahon time will come. O ang tabang sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, dili lang yun nato na emisyon o dili nato limitihan ang panalangin o gahom sa Dios. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina, may buntag kanyang tanan. Sa pamilya ni Brother Jolie Silva, sa kinabuhi ni Sister Percy Silva, sa kinabuhi ni Brother Jobert Silva, Brother Iner Silva, Sister Rinami Silva, bayong buntag. Apit na mahuman ang last semester by second sim. O niya tingali ni ang mga ka-OJT karon, nag-OJT na aron mahuman na yun ang graduation. Wow. Nag-aso-aso ng lesson, nakatong pasalamatan ang mga graduating student. Advance congratulations sa tanan nga mga university, sa tanan nga mga colleges, sa tanan nga mga state university sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Advance congratulations sa mga siya. Sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang kalampusan wala nagbase sa imong kakabos. Ang kalampusan wala nagbase sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon, but sacrifice is the key to success. Muna ang kalampusan, ang atong kadaugan, kasiguruhan sa kinabuhi, paangkon lamang kung ikaw makalangutay diya sa pagpangalanan. Ang atong kalawasan sa atong kinabuhi, ining
kalibutan na time will come moabot ang kinot anay nga kaluwasan kung mubalik na si Jesus Christ dinhi sa kalibutan. May buntag sa tanan nga mga Samani family, sa pamilya ni Don Jojo Samani, sa inyo ang mga kabanay, sa tanan nga mga Samani family dinhi sa Buglo, sa tanan nga mga Lasula family, sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasula, sa pamilya ni Dog Dani Lasula igsoon nga naglanog-lanog karon diha sa Buglo, gigamitan og trompa og mga amplifier mga kaigsoon. Salamat sa tanan nga mga Palomar family, sa pamilya ni Dog Romy Palomar, sa pamilya ni Dog Baby Palomar, o sa tanan nga Palomar family dinhi sa Buglo, o sa tanan nga mga Balingit family, sa pamilya ni Dong JB ng Maria Balingit, o sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa mga Santiago family, sa pamilya ni Paring Buboy Mats Lirma Santiago, ilabi na sa itong mga kaigsunan niya, sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Redrin Silva Andaya, o sa inyong mga anak, mayong buntag kanyang tanan. Sa tanan nato nga mga magtutudlo diha gikan sa kindergarten ngadto sa grade 12, mayong buntag kanyang tanan diha mga sir, mga ma'am. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagtudukar, sa inyong pagtudlo sa mga kabataan. Sa ako nga kinabagulangan nga kamo sa mga nahimo nga instrumento pagmulda pagtudlo sa ako nga kinabagulangan, ato nga kauban diri nga nahimo sa mga DJ sa Sign FM nga every Saturday and Sunday o mundo na holiday maigsoon siya maoy mo greet sa atong mga kaigalaan. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi Brother Dinas Andaya, Sister Rosley, Sister Redrin, sa inyong mga anak. Sa pamilya ni Dong Alin Antawon, may munta kanimo diha Dong Alin, sa pamilya ni Dong Sani Daisali Amanti, may munta kanyong tanan diha sa mga Amanti family. Labi na sa pamilya ni Dong RJ Asiro, may munta sa tanan nga mga Asiro family. Sa mga ginsakupan ni Mads Bising Asiro, sa inyong mga anak, sa inyong mga anak Mads Bising, sa pamilya ni Sister Lisa Iramis Exoon, sa kinabuhi ni Dong Ritsaw, maayong buntag sa mga Bastonga family. Sa pamilya sa mga Evanis family, maayong buntag kanimo diya sa Evanis family diya sa Nagwa, o sa tanan nga mga Kabana family. May buntag sa tanan nga mga Pabro family, sa pamilya nilang Nung Ilmi ng Emilia Pabro, o sa tanan sa pamilya ni Dong Doy ni Daijingki diya sa Upper Uway igsoon, unsa kahingalan ining mao nga babaw ani nga tinugdan sa tubig diya sa dapit sa babaw igsoon. May buntag sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, o sa pamilya sa ni Dong Nilo Palomar kay Ili, o sa inyo ang mga anak, o sa mga Deacons family, o sa pamilya ni Dong Lando Dayjoy Ardenia, o sa inyo ang mga anak, mayong buntag kaniyong anak. Sa pamilya usab sa mga Ilhig family ng Ilaria, Sister Ilaria Ilhig, mayong buntag kanimo dia Sister Ilaria, o sa inyong mga anak, imong mga binalay, mga ubagat, apo, o mga pag-umangkon. O sa tanan nga mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Chari Tano igsoon, ang inyong mga husband ibalik man sa Sikihor, headed by Brother Saldi Tano, Brother Junjun Tano, o ni Dong Alji Tano, o ni Dong Relji Tano, Brother Rami Tano, Brother Rami Talon, o ni Dong Johnny Oyangkurin, day Miriam Oyangkurin katuwa karon sa Sikihor. O sa tanan diha sa dapit sa Sikihor, magkaigsunan may buntag kayong tanan. Ilabi na ni Pastor Brawley Duhay Lungsod, Pastora Roslyn Duhay Lungsod, o sa tanan nga mga katawhan diya sa dapit sa Sikihor. May buntag sa pamilya ni Brother Tano Senior igsoon, Brother Carlito Tano Senior, Sister Elnas Tano igsoon, o sa kinabuhi ni Brother Jisan Tano Dong Makmak, tuwa karon diya sila sa Pamplona igsoon, naglantaw sa atong programa karon. Sa tanan mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Joel Tano, Mas Gigi Tano mga kaigsunan, sa inyong tulong kamanak, sa mga Filomeno family,
Dong Pimboy Filomeno sa mga Tuko family. May buntag kanimo diha Dong Joseph dai Ching Ching. Sa pamilya ni Dong John Ricky Badoy Exon. Sa pamilya ni Paring Erning Palumar Mats Aiza. Sa inyo ang mga anak may buntag. Sa mga Pabro family mga Exonan sa pamilya ni Dong Ronaldo Pabro dai Aurora. Sa inyong mga anak, inyong mga apo. Salamat sa Ginoo. Ay labi na sa pamilya ni Dong Jojo Badoy Jomari. May buntag kanimo diha Dong Jomari Badoy mga Exonan, labi na sa mga Eliama family nung Inok Eliama nang Ili Eliama sa inyo ang mga anak, sa inyong mga binalay apo o mga pagpumangkot mga kaigsonan. Labi na sa pamilya ni Paring Rizao Mans Ibang Tuko Igson, sa pamilya sa ni Dailorna Adinya Tano Igson, pamilya ni Dong Primo ay buntagin yung tanan. Sa mga Lebrando family, sa pamilya ni Dong Paring Arman Mans Parag Lebrando family. O sa tanan nga mga Lebrando family din sa Punglo Igsoon, o sa tanan nga mga Karabangwing family, o sa tanan nga mga Malyosa pamilya ni Dong Soylo Malyosa, o sa mga Ramirez family Igsoon, may buntag kanyang tanan. O sa tanan nga mga Lacorte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte Dailote Lacorte. O sa inyo ang mga anak, sa pamilya ni Dong Romel Dairowina, o sa pamilya ni Dong Rodelio Lacorte Mexon, sa kinabuhi ni Dong John. O sa tanan nga ni sa Punglo Mexon, nagapalibot din sa Balog, din sa Tupas, sa Naso, o sa uban pang mga area Igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Immediate Candelario. O nagkaroon sa Bacoor, balik lang di sila kahapon, kaya wala man di sila gi-full out. Gi-briefing lang sila mga Igsoon sa Makati kahapon. O niya, ibabalik sila sa area din sa accommodation sa Bacoor, Cavite City. Pero niining mga adlaw tingali ugma o gabi Igsoon o ugma ba full out gyud sila diya sa Bacoor, kay moadto na gyud sila sa Cavite City. Muna nga nagulat sila silang ticket alang sa flight nila sa going to Saudi Arabia. Yun na sa iminsay mga kaigsunan. Good morning Pastor o sa tanan nga pinanggang viewer o mga listener sa Sign FM 95.3. Ginoo padayon nga maglikon, magdasig o magapanalangin kanatong tanan. Wow. Salamat sa Ginoo, ampingan mo sa inyong flight. Incoming mga kaigsunan, sana tumalabot ka adlaw, na magilaing mga adlaw, malabot naman mga kaigsunan. Una ingon mga kaigsunan diya sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa unahan, ang matag butang adunay gitakdang panahon. Una ang matag oras, matag minuto, matag segundo adunay kahulugan. Wow, salamat sa Ginoo. Matag segundo, matag patag sa orasan nagdala kahulugan. Una nga nilitak na dapit sa kabuntagon adlaw karon nga Miyerkules pizza 3. Unya wala pa nako nabali ang atong kalendar kay munang nasayop ko giniha. Munang ningingon ko pizza 6. Unya paglataw na ko kay Marso pa man. Unang ako niro palihon mga kaigsunan kay Abril na biyang karon. Abril na karon may igsoon pizza 3 sa bulan sa Abril adlaw nga Miyerkules. Tunga-tunga sa simana. Unya hapit na sa human. Una na unya sa Sabado pizza 6 na. Unya sa Domingo pizza 7 na. Wow. Unya sa Martes pizza 9, holiday na sa una nga pagkadalian lang yun sa oras, pagkadalian sa minuto, pagkadalian lang sa tagbaguwang tapos basta kasi City. Salamat sa Ginoo, wala natin ali mga request awit makalangit. Manamilit ang inyong musngalagan sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa sa kabuntagon mga pinangga. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan nga mga FM radio nga nagapaminaw din sa Sign FM 95.3. Alas 6:50 isiti na sa kabuntagon.
Mag-ampo ta igsoon. Ato kining sirhan diya sa mga pag-ampo sa samang takna, sa samang igayan. Although mga kaigsoon, alauna, alas 2, doon na tayo mga programa alang sa mga awit makalangit. Dili lang yun ko magpatapo ko gamit sa container kay mapaos man ko igsoon. One time mga kaigsunan, ako gigi-street, o niya minus 1 ako gigamit. Kaya ang minus 1 magkong maigsoon, dapat imo ginag-abson. Kung sa ang kita suon sa singer, kung sa ang pitch na iyang gigamit, mausap na imong gamiton. Kaya kung dili imo na abson, mapulag na imong tingog sa minus 1. Salamat sa Ginoo every noon, doon na tayo bulahaton, sabi na din sa FM Radio. Although mga kaigsunan, atong katangan ang programa ni Pastor Gideon sa dapit sa Cebu, nagasukat diha sa sitio Kalugtugan, sa recording studio sa dapit sa Sardinia, Malabuyog, Cebu City, karong alas 10. Muna nga every morning naragyo ko diri hangtod magkahapon. Muna nga everyday naragyo ko diri mga kaigsunan, katuyok-tuyok nakatiman din sa FM Radio o sa area isoon. Muna galay ko ng Ginoo sa mga bulaton, nagyatag sa Ginoo kanato, kamaw man ni atong mapig, anayon ta mga kaigsunan. Muna giingon, even wa mo tay sweldo, pag-atang ani, pag-atiman ni ini, ang sweldo nato ang Ginoo lang yun. Atagan ang tagmaing kondisyon o maayong lawas, okay na na. Ato pagservisyo maigsoon, at dili na ito kagarantiya. Ato nga importante nga buhaton, makapaambit sa mga mensahe Ginoo alang sa katawhan sa tibuok kalibutan mga pinaka. Magkampo tayo igsoon. Atong pabalandungan ang Ginoo, atong gapos Ginoo, salamat sa Ginoo sa kalapusan. Milagro kaayuhan nga nag-abot yun sa among ikatulong anak. Una nga ako nadungog maigsoon, sa iyo nang naglula, sa iyo nang nagsikay-sikay maigsoon, o niya nadungog lang nimo nga okay na ang iyang kaita. Magabot ta maigsoon. Labi ka mahanan og may kugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-ikuban. Salamat o Dios sa imong pag-sustain kanamo sa mga panahon nga imuha nga gihatag kanamo sa kusog, ginawa, proteksyon, pagbantay nga imong gihatag kanamo. Tungod kay milagroso ka, gamanan ka nga Dios nga way sama kanamo. Salamat o Dios sa tang amo kining takupan, amo kining sirhan kining mao nga programa, pinagi sa mga pag-ampuhan kanimo nga ikaw ang ayan namo alagaran, ikaw ang angayan namo simbahon, ikaw ang angayan namo ang alagaron sa tibok namo kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nag-watch sa Facebook Live o sa tanan nga nagapaambit niini, sa tanan nga naga-share o nagapaambit nga to sa uban. I declare blessing sa matag usa, I declare prosperity o sa tanan nga naminaw niining mao nga buluhaton. I-bless ang matag usa kanila na diin ang imong mga pulong mga mensahe nga among natun-an niining mga o nga tagnaan mangitagdapit duna sa matag usa namo ka makinabuhi. Maghatod og kadasig, maghatod og kalikon, maghatod og paglaom gikan kanimo. Og lakaw sa tanan, protektado kami gikan sa imong kahog panalangin. Labi na o Dios sa tanan makatawhan karon nga anaa mga problema na mga balati, mga gibati, mga balatian o Dios sa ilang pisikal nga bahin. Labi na sa mga kaigsunan, labi sa pilibigan nga na sila gipagbati o Dios sa ilang pisikal nga bahin. Ako kinigihingilan pinaagi sa imong autoridad. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, kadaugan kasiguruhan, I declare blessing, completely healing, makaabot sa tanan. Lord, salamat o Diyos sa imong pagkamayo, pagkabutan nga Diyos, o ikaw nakikuban ka namo o nagtagbo, ibig sa matagusan namo ng mga panginanglan. Ilabi na sa tibok na mong panimalay, sa among tulong ka mga anak, sa pupugangan, papausuhan akab, nga ikaw naghatag niya gusto, kalikon, pagkatiman sa among sa kaanak, gamay o Diyos, ilabi na sa among mga kaigsunan din sa balog. Salamat o Diyos, nga imong ipabalik ang kadasig, kalikon, ka-excited, diha sa mga bulaton, alang sa imong kaduganan, kahimayaan. Panalangin niyang matapusan kanila, sa ilang mga panarbaho, mga negosyo sa kinan, mga pagpanguma, magpagpamuhi, akong gihingilan ang mga tunglog lumalamoy, akong kinigibalik nga to sa kaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Dili kini makapanghilabot, dili kini makahatag o kadaot mismo sa matagusan ka mga panginabuhian. Salamat o Diyos, kadaugan kasiguruhan. Ilabi na o Diyos kung mga pag-ampo nga ng kanimo sa tanan nga mga igsunan dapit sa Pilipigan, hilid kay Pastora April ni Akapturan. O
o sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM 95.3 o sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod o Jesus. Panalangin niya mga tag-usap, ilabi na sa akong kapigas kinabuhi na nakakaroon sa Bacoor, Cavite City, uban sa iyang mga kaubanan, sa ilang pagbiyahe, sa ilang pag-travel, sa ilang pag-flight, ang imuhang gaho, may magalukot, ang imong habilit na dugo, may magatabon, magasilyo, sa ilang makinabuhangtod sila, mahidangat sa pagmadapit sa ilang destinasyon, o ang ilang mga employer nagapaabot nga i-welcome sila sa mayong pag-welcome o Diyos na ang ilang mga amo mahimong kayo may nadlukon labaw sa tanan nga kanimo amahan. Dugog himaya anak lagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, pinagi sa ngalan sa Ama, sa Anak sa Dios o sa Espiritu Santo. Ang tanan pagaingon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo, manamilit ang iyong boss nga alagad o boss nga higala sa kahina sa FM radio dinhi sa Saint FM dinhi sa Sitio Palog, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros, Areta. Sa ngalan sa labing kalandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Giton Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaol, ani-ana usab ang inyong boss nga alagad o boss nga higala o boss nga amigo o boss nga sulugon dinhi sa kahanginan, dinhi sa FM radio o sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao o sa laing mga nason. Pastor Sapre Candelario manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagigambit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanan nga mga balaan ika na kurasaha mga pinangga sa La City 4 sa Kabuntagon. Maing pagsikay-sikay, maing pagpangapi, maing pagpamahaw o niya, maing pagtrabaho. Ang Ginoo magaproteksyon magabantay, I declare blessing sa matag ko sa tanato ka mga kinabul mga pinangga. Maing buntag o bye-bye everyone.